Hello mga ka-listeners! Good evening. Ang oras alas 10 untok no. Nya, usa lang ka drama atong upload ron kay murag di na gid madani. Kanunay na lang ma-stress way tug ba. Kanunay mga tug alas 3 sa kadlawon, alas 4. Maninungdan nga sugod na kog kuan. Pamyahok. Miyahok na kay sa gunson ko nga kuan. Tag alas 3 kadlawon matug alas 4. Nya, pag human akong pagsubay no. Sige kog subay-subay ba. Kamot lagi ko ni ka-listeners, bala na lang og kuan tag usa-usa lang atong ma-upload kada adlaw no. Importante nga naa kanunay ba natin ma-upload ba. Uli-ulihon na lang ginahon ni kay pagkakaroon murag labad-labad pagyapon. May lang taog di ni makapiright ba para diretso na. Hindi na masayang ang pag-upload niya. Di na ko mag-usub-usub ba. Nautunta nga di ni makapiright. Kaya makapiright utron sa kog edit. Muna nga maula ang adlaw karon ang adlaw ron Sabado. Nga alas 10 sa gabi eh. Kung makapiright ni maugmaan eh mga Domingo na or Domingo sa gabi eh. Di na to kay kining copyright magud kay kinahanglan magud nga tanggalon kay ma-claim ang tibok video kung tarong og edit ba. Hinaut ta nga di ma-copyright ron. Mailhan na yung copyright kay sa tawagan na maka-copyright ni may abtan og laing adlaw. Pero og di masultian di maka-copyright paminaw ninyo kadlawon tingali. Alas 10:04 ng time check no. Alas 10:04. Yato ni siyang kuan. Alik na sa unya na lang ko magbasa sa comment mga ka-listeners no para di tantong taas atong intro vlog human sa drama. Nya ay balo lang gyapon nako nga natay mga episode nga nawala no, wala kulang ta sa ubang episode ba pero okay man gyapon ang inyong paminaw ani kay masabtan lang gyapon na medyo gamay kini nga episode kini nga part gamay ra sad ta og nawala nga episode no. Kita ni kay wa kayo tay gamay ra nawala nga episode ba. Nya kung di ni ka episode napulo ni ka episode no. Ang di usa tanan. So kumpleto ni napulo ka episode no. Nalay laktaw nga uban nga nalaktod ta sa laing nga adlaw. Pero masabtan gyapon nyo kay kuan man isulti man ang niagi nga na ba. Ang niagi nga. So masabtan ninyo ang dagan gyapon sa istorya bisan og naay episode nga nawala no. Nya balikon nako sa mga dili ganahan sa aning nga drama nga tungod kanang di ganahan og may mga kulang. Inyohan ang desisyon nga di mo maminaw ani para ni sa mga listeners nato nga maura in tawlingaw ang drama. Mauri kauban sa trabaho ni mga drama no? Sa matag adlaw nga para nila ni no para ninyo ni mga listeners nga mga ganahan jud kay maminaw no samtang nagtrabaho. Pero sa uban nga mga trabaho dili babad lang sa cellphone nya di mo ganahan nga maminaw kay dughag laktaw unyohan ang desisyon nga diha na lang mo maminaw sa radyo kanang wa jud laktaw ba mga daily or kanang mga drama nga kada adlaw bitaw nya dito sa radio drama Bisaya no kay bitaha man ang iya kay mga bag-o man ang drama niya kumpleto siya og mga episode no kami ani kay wala naman may kuha sa mga bag-o kay likay man may nga mapariha likay mi ni amigo og ni DJ Lex Remix mga kapariha ba kami na lang magsabot-sabot nga kuan lahi-lahi kag drama kay para iwas serious content no iya mi no magchat-chat rami ni DJ Lex Remix nya ni amigo drama no
Unsay imo i-upload dol kay para maibalo sa kuno di ta magkaparihan yan na ba. Sa chat po may ni DJ Lex Remix no. Kay kuan para lang gid respeto ay nagid mga kalisinas no na di gid mag pareha ay og upload. Muna nga kini mga bagong drama usa ray na naa ko no kanang munyika ra. Di nang tanan ako tiwason kay bawo na mo awahin na ta kayo. Kay awahin man ang DOHP sa Cebu. Ang gisundan sa kang radio drama Bisaya kay murag gaon naman. Una advance kay nang iya mo nang murag di nang tanan ko ni tiwason. Kini munyika. Pero na may nag-PM na kuno nga ganahan jud siya, ganahan sila maminaw, ganahan sa diyang lola, malingaw ba. Nya kamo sa mga kalisinas no ganahan jud mo tinag-as. Na ako na lang yung humanon, kini munyika. Balag late na tango, humanon ako ng dramaha. Nya kuan sa diay. Kanang natatay na puti kaming upload katong sorting di malasa no. Ato tong i-upload sad at para di ta mapariha sa kuan kay nawala naman ang mga drama ni kuan ni Bisayang Sugilanon. Nawala na sa iyang channel no mga drama ni Bisayang Sugilanon no. Muna nga na nag-request nga i-upload na idol kanang kuan kanang drama nga sorting di malasa. Isubay ko nawa man ang kang Bisayang Sugilanon kay og naa di ko ma-upload. Kuan sad kini sang drama nga napoy nag-request og Sibuyas Bombay. Naa na sa kang Bisayang Sugilanon pero pag subay na ko karon asa ni Agi nawa man. Mo nga mo day na ay nag-request nga i-upload kay nawa dai. So di ko musaad mga ka-listeners nga ma-edit ako dayon. Pero naa sa akong mga file man kana mga drama no kay ang update man ko ana ang mga drama ha. Pero tungod lang kay respeto ay ba sa una sa mga uploader muna nga di ko mo upload kung naa sa ilaha. Kay para di ta masangit serious content lang yan ha. Muna mga ka-listeners no. Nya karon kay nawa naman tong kang Bisayang Sugilanon mo nang ako na lang ni hinahinayog edit ning ako ang file. Nya mo to mga ka-listeners no kay taas naman tang intro vlog day. Paminawan niyo ang part 2 sa Luyo sa Kabangis. Ang kinabuhi mo karong daw sa lawod ibanlas bisan as ang miagi atong nasayran. Nagkasinumbagay sila si Eddie Boy ug ang batanong bugal-bugalon nga si Bintong. Midagan si Bintong ug nakuyo paninuon kini kay nabangga man sa dakong kahoy. Ug sa dihang naulian na kini, nagkaamigo na hinuon sila si Eddie Boy ug si Bintong. Niadtong higayuna, ang tinuod nga mahal ni Rap kun Eddie Boy nga si POT Raymond Adolfo. Masukano nagtan-aw sa usa ka hulagway. Mga higala, ni anang sumpay ning atong sugilanon. Luyo sa Kabangis. ang nagbabag sa imong atubangan ug luyo. Dili ko'y kahunungan sa pagpangita. Wabutrang higayon nga magkaabot ang atong tan. Raymond, kasi ka lang hulagway ngayon mong kitanaw. Kan. Ayaw ka nagtago, ipakit ako. Adelsa. Ambe. Siya kini? Siya gud kini? Adelsa. Ang tulisan nga nagdagit sa tunga. Naghipos ka siyang panagway? Pinakubihunong ka na lang sa paghunahuna sa nawatang anak Raymond. Matod mo, sakit man pero kinahanglan ato dawaton. Ikatubang ko siya, Adelsa. Magka-enkwentro rami pagbalik.
Raymond. Sige na kaghilak. So, ang kalay mahimo. Si Eddie Boy. Wa pang yun mauli si Eddie Boy. Ay, sus ni mo. Usaon taman. Kundi na siya muli. Ha? Usaon taman. Mamatay lagi ko kung dili mabalik na to si Eddie Boy. Ikaw ba nabuang na yun ka? Hain may importante. Kadtong Idiboy o ako? Kana. Magkaluhay tabi. Kinsa man yung importante ni mo. Kung papiliyon ta ka, kinsa'y piliyon ni mo? Ako o si Idiboy? Si Eddie Boy! Nayati na. Giing na nataka kung mawa si Eddie Boy na ako. Mawa sa ko ni mo. Maghihikaw ko. Uy, Ako'y mangutanan ni mo. May bilip ako ni mo o wa na? Tubag ako. unsa naman yung ako na mahinoy ko ano ni mo? Kihimo lang ko ni mong kulatahon. Imo matuon kong asawa pero pulos kulata na imong gihatag na ako. Di karon, magtaruhay ta. May bilay pa ko ni mo o wa na yun. Kay karon dayon mo ang bakos pangpang. Hilabiyay! Yabag ka naman ay. Oo, bitaw, nayabag na ko hapit. Kung di mabalik si Eddie Boy, mayabag ko, mundo. Busa, sige na. Tabagi ko pagpagita sa itong anak. Dili ka? Bibi, sige. Gusto mo kakang mawagtang ko. Mo ang bakos pangpang. Magpagamatay ko. Amaw! Bida! Bida, yabag yan ka ay! Ay! Pagtalo kayo, Bida! Ayaw! Ay, pasagad, duk-duk dahil di boy. Ikaw rin duk-duk na ako ron. Ha? Bisag dili, sultir kito nga ako. Pero di mo ko buhat. Kusog ko mo. Ako sultir ay kusog, pero hinay ko mo. Ay, pasagad duk-duk diya. Mahiwi ng trak-trak. Unsa? Bibi, diya ka sa tapig sa lubot kaya ako diri tunga pa doon sa paludo. Sige na, duk-duk diya, duk-duk. Ako may gimandaran, ako may swito. Ato dito ka, ikaw dito sa bot. Ako sa paludo. Ha? Oo, sige. Unsa may akong buhaton, Bentong? Ay, lagsangpit ako bintong yate! Naldo! Ako Berto Naldo! Unsam taong guys? Ilisa na gyud ay nimo imongan? Naldo na gyud ka, Bentong? Oh, Naldo na ko. Ikaw, huwat di ha? Kaya nagkapurmay ng taktak, daghang trabahoon. Ikaw, konduktor ka. Asa man may duk-dukon ani Bintunto. Binto Naldo! Bintunaldo, asa man bi? Nada, may utok sa kada. Kasabot din ka. Ngunit taktak, purmado yun. Dili pa rin sa itong gihimo ni mong hibat ang agi. Naginilansang. Dili kay mga lapnis ay bugkos ninyo. Asa mo kitagtrak, ngay taglapnis. Yati mo da. Na. Suko ka. Sige na, Naldo? pangaway diha, oy. Naldo lagi. Dili bintong yate. Ayaw lagi sigig paningka. Oh, wag lagi. Istorya na ng ako. Kung saan man rin na to, bi, am niligid ang tarak-tarak. Ha? Pitaw, Binto Naldo. Wa maniligid. Hala, tuod na nakalimot ko sa ligid. Niyate na. Atong truck, way ligid. Way ayo. Wa day gihapon ni kapuslanan ng atong gibuhat. Kaya wa maniligid atong truck. Ay, sayon din eh. Ako'y bahala. Oy! Asa ka, oy? Bintong! Midagan man ka! Bintong! Tabagi tawag ko ninyo. Huwag yun mauli si Eddie Boy. Tabagi tawag ko ninyo pagpagita sa akong anak. Oy, nganong nawa nga ng imong anak minda. Kukuan. Nahadlok man to siya kay ibunalan maggunto ni Mundo. Midagan to gabi. Wa na yun mauli hangtod ron. Unto na kaayo. Na, hain man ka to.
Wa magyud na mo makiti nga miagi din si Edi. Pero nga nung permi mangbunala ni Mundo ang imong anak, kabata pa ni atong Edi boy, unya sigihan ni agbunal. Kamal dito pa nang bana ni mo Minda, oy. Nang Gunday. Ako an Minda ka na, doon ako isulti ni mo. Ato-ato lang ni ha. Ayaw nag-isa pa sa uban, ato-ato lang yun ni. Unsa man nang Gunday. Ato-ato ra gyud ni ha. Kanang tinuod ba nga tulisan ng imong bana? Ato-ato ra ni ha. Ay ayaw ni isaba sa lain. Tinuod ba kawatan na si Mundo nga imong bana? Tinuod ba, Minda? Ato-ato ra ni ha. Hinayon lang nato ang atong tingog aron di ta madunggan sa atong ubang silingan. Manlibak ta. Tugani ko. Tulisan ang bana nimo. Kuan, kinsa may nagsulti, ana? Ay, sus, nabaniug na kay na dinis ato, oy. Nga kanas Mundo, tulisan na. Maong naabot na din kay daghan mang mga pinangita sa balaod nga nagpuyo ining among tapit. Luwas man siya dinis mga pulis. Maong manlipak ta, kay maong tabi-tabi sa atong mga silingan. Kay tulisan ng imong bana. Ato-ato ra niya. Usa man, tinuod bang nagkaon mo sa imong anak sa tinulisan sa imong bana? Oh. Ato-ato ra gyud niya. Manlibak ta. Kay sulti ko sa mga silingan nato ba nga kriminal kuno nas Mundo. Unya ikaw kuno, wa ka makapugong niya kay tulisan sa kuno ka. O kanang inyong anak si Edi Boy, nagdako kuno na nga nagkaon sa inyong tinulisan. Ato-ato ra gyud ni Minda, manlibak ta. Ako'y imong gilibak. Ayaw kong inang ato-ato ta ni. Oh, masuko man noon ka. Wa mabuhis tinulisan ang akong anak. Nagdako si Edi Boy nga nagkaon sa akong pagpaningkamot. Kung unsa may trabaho sa akong bana, wa ko'y labot. Naningkamot kong mabuhi ko ang akong anak sa tinarong nga paagi. Oh, masuko man noon ka. Giingnan kang ato-ato ra ni masuko noon. Tarong ko, nang Gunday. Kung unsa may inyong pag-ilan ni Mundo, wa ko'y labot. Basta ako, tarong ko. Oy! Bintong, anong sa ka nga nagdali ka nga no ka? Hay na gabas! Sundi ko! Hay na tong gabas! Ang ano ay usaon ni mong gabas? Gabsan ako sa Edi Boy! Ha? Gabsan ako! Naunsa? Ha? Kinsay gabson ni Mundo? Gabas lagi! Hay gabas ato yate! Oy, Bintong! Naunsa ka man, oy! Iya ko nung gabson si Edi Boy. Nagkita tingali sila si Edi Boy. Darang gabas! Dara! Karon, nyana! Adto na ko! Oy! Oy, Bintong! Naunsa man ka? Sa may nahitabo, ha? Ay, nakapilapil! Ay, nakapilapil wala! Amo rin ang Edi Boy! Amo rin ang awing Edi Boy! Edi Boy? Si Edi Boy bang akong anak ang ipasabot ni Mudong, ha? Ha? Nagkita mo si Edi Boy? Inahan kang Edi Boy nang? Oh. Ako ang inahan ni Edi Boy. Nagkita ba mo? Hain siya. Nga nang miingon ka mag-imo siyang gabson. Ay mo kapilapil! Hoy! Bintong! Dali diri ay ibili ng gabas! Hoy, Bintong! Nang Gunday, Amaway. nagkita gid sila si Edi Boy. Nag-away ang akong anak ug ang imong apo. Hain naman ni si Bentong Edi Boy, oy. Wa naman siya mabalik. Nindot king trak-trak ang imo niya, no? Pero wa lagi ligid. Maong bati gyapon tan-aon. Edi Boy! Hala, niya na si Bentong. Kita kay ni! Edi Boy! Kita kay ni! Hala, nagdaklo ka si Bentong Edi Boy. Magbantay! Buhig mo karong daw gamot sa lawod. Ang miyagi atong nasayran,
Naabda ni Minda si Idiboy nga naputos sa bunog ang lawas. O guba na ang trak-trak nga dawaan sa bata. Misulti ang bata nga wa siya pasakitin ni Mundo. Ug nahugang siya sa trak-trak nga iyang giduhaan. Apan wa mo tuo si Minda. Ug si Mundo gyud ang iyang gituhuan nga may pasakit sa bata. Nakadagan si Mundo sa kasakit sa dihang gitustok ni Minda ang iyang samad sa o nga agi sa bato. Ug nakalitan na lang si Minda sa iyang pag-uli kay wa naman si Idiboy. Ug karon mga higala niya ang laing sumpay ning atong sugilanon. Luyo sa kabangis. Eddie Boy! Wala na si Eddie Boy. Eddie Boy, anak! Nak! Huwag yun siya. Ug ang mga kahoy sa iyang trak-trak na naguba. Nagkatag og maayo. Ang uban tuan na sa layo. Murag panglabay. Si Eddie Boy, hain naman sa kaha. Pilayas na sa kaha ang akong anak. Dili mahimo. Eddie Boy! Eddie Boy! Anak! Agoy! Kasakit sa kong uo. Kandahan ginis Minda. Agoy! Pupatay ginila ako ning animal. Gitinuod yung tuslok ang samad sa kong uo nga. Agi sa igo sa bato. Waman mo sulti si Idiboy sa akong paglatigo niya. Nakadungog ko. Sa diyang gipangutana siya ni Minda nga. Nahugulo siya sa trak-trak. Kay akong gisugo. Aron ituod na kong kusog ang maong trak-trak mong nabangga sa bato. Pero, agay. Ako mahinoy girumbong Minda. Klaro kayo. Wa siya mutuo. Unya lang yung ang Minda ka. Unya lang yung kaday. Makatilaw yung ka na kong... Makatilaw yung ka... Di na mo sakit ni akong o... Agay. Karon... Dili pa lang ko makalihok. Ay, lupig pakusog. Kay malipong ko kasakit sa akong samad. Agay. Kamusta din eh. Dili naman maris na daw sa pandaan. Hindi na po makakita nila. Eddie Boy! Salamat ka ni Akara din eh. Sabi na kong may adto kag layo. Ani lang ko puyo, ma. Unsa? Dili ko musuot. Kamingaw din eh. Dagko kag mga kahoy. Ug pulos bato ang naglibot nimo. Tugnaw kaayo ni dinhi anak kun magabiin na. Alinaon man ko din ni ma. Uy, samok. Wa na'y magsabok nimo. Kung pasakitan kag usab ni Papa ni mo Mundo, ako'y mo patay niya. Ma. Basta kay dili ko musugot nga anhi ka din eh. Ato tas ato anak. Doon naman tay bay. Mahadlok man ganit ang magtanaw ining dapita kung adlaw dako. Unsa na ka kung magabi eh. Unya anhi di ka din eh. Ayaw lagi kahadlok. Dili ka na pasakitan ni Papa nimo. Kay kiandaman ko na tugsundang. Wa lagi ko dapating Papa, ma. Wa ko niya unsa. Wa ko niya lati ko ha. Pinangga kong Papa. Eddie Boy. Ayaw na mo sakit. Away, ma. Hindi ko gusto ako'y makaingon nga magbuwag mo. Kung ako nalay magpalayo ninyo. Dili lagi. Kung ani ka puyo din he sa may tiilan sa pagpang, pues,
Mag-uban ta dinhi. Ma, Ubanan ta ka dinhi. Dili mahimo pasagdan ti ka dinhi nga ikaw rang usa. Unsa man, anhita puyo. Di na tabo ulis ato. Kung tinuod nga wa ka pasakiti ni Papa nimo, nganong dili man ka mo uli, be. sige. Muli ko. Pero, sultihi ko. Kinsa day akong papa. Ha? Unsay? Dili siya akong papa. Di ko anak ni Papa Mundo. Baka ka na. Di ko anak, ma. Baka ka na, Ediboy. Kinsa nagsulti nimo, ha? Kinsa nagsulti nimo, anak Ediboy? Sultihi ko. Kinsa nag-ingon nga dili ka na mo anak ni Papa ni Mundo? Kinsa nagsulti nimo? Dili ko ninyo anak, ma. Anak ta ka. Anak ta ka, Ediboy. Huwag pa ba di ang pagmahal nga kong gihatag nimo, anak? Ha? Gusto kong ihatag nimo ang tanan. Isang unsa kalisod akong buhaton tungod kay mahal ta ka. Wala dili pa ba di na igo? Kuwang pa ba akong gihatag kapag mahal nga mo ingon ka man nga dili ka ka, anak? Ma, Awan ana si mo na nga dili ta ka, anak. Kinsa ba nagsulti, anak, ha? Kinsa kay ako ang tuon. basta tunay nagsulti na ko. Ayaw pagtuon nila. Ikaw mismo nakakita sa kong pagmahal nimo. Kung ayaw pagtuon nila, anak ta ka. Pero, kinsa man akong amahan. Unsay kinsay imong amahan. Si Papa ni Mundo, siya ang imong amahan. Ediboy, anak! Ediboy, asa ka? Ayaw pagdagan, tingaling baho ka na sa pangpang! Ediboy! Nung mahan si Papa Mundo. Pero si Papa, sinusulti na ko nga di ko di anak. Kung ikulatang bayo. Ikulo ko ni anak. Ikali siya pasangkit na kong Papa. Anak! Tinuod bang akong Papa si Papa Mundo, ma? Oh, laki! Sa pagkinahitapo ni mo, ha? Kisa matay nagsulti ni mo nga dili ka na mo, anak. Ayaw magtuon nila, Ediboy. Gusto lang nilang kupon ang imong utok. Gusto lang silang bungkagon ta. Ako'y tuhoy, Ediboy. Ayaw ang laing mga tao. Ma, ayaw kong makaki. Kung pinangga ko din mo, ayaw pa makak. Oh, ayaw pa makak paminda. Ediboy. Mahal ka, anak. Kung dili pati ka tinuod nga anak, tukay na kong misurrender. Tukay na kong namatay tungod sa daghang problema. Paminda. Kung bawa ka, kung bubiyak ka na ako, mamatay ko, Ediboy. Ikaw na lang mo'y nakaingon nga buhi pa ko, Ediboy. Ikaw na lang nakapalig-on ako, kay ako kang anak. Anak. Pati ka mo. Dali, nak. Dali. Ayaw ka hadlok, ha? Di na ti kabiyaan. Di na kumusugot ka doon na pa'y mupasakit ni mo. Dili mahimo magpalayo ka. Kay way makaatiman ni mo. Daghan kag bunog. Tambalan ta ka. Sugod ron, bantayan na ti ka. Bisag asa ko, danun ti ka. Aron wa na'y musulti ni mong dili mao. Ug wa na'y mo pasakit ni mo. Kay nga ano? Oh. Gipasakitan di ay tika, Ediboy? Ay. Ni amang yun ni sa atong atubangan ang imong inahan.
Sulti dong. Giunsa man ti ka, ha? Gipasakitan ti ka, ha? Sulti. Kanang tinuod ang isulti. Unsa man, ginatigo ba ti ka, ha, anak? Wa. Tanawa man na. Nakadungog ka, day. Wa na ko siya masakit, eh. Unya, pasanginlan ko nimo. Imo pang gituslok akong samad sa agis pagbato ni Dudong Iniboy. Nahadlok ni mong atong anak. Maong dili sa musultis tinuod. Sumuno ni. Ako sang giingnan nga tinuod ni isulti. Mingon mo siya nga wala ko siya masakit, eh. Unya, ikaw ginay mamugos, ha? Moingon ginay ka nga, ginatigo na ko siya. Mo ginay kong pasakitan. Pero, di ti kamahan. Diba? Ikaw naman nag-ingon, di ti kamahan. Hindi ko magpapa ni mo. Kaya di ko ni mo anak. Tinuod ba mundo? Misulti ka nga dili ni mo siya tinuod ka anak. Ang kinabuhi mo karong daw gaon sa lawod. Ug karon mga higala, niya ang laing sumpay ning atong sugilanon. Luyo sa kabangis. Naunod ka hinuon sa imong mga bisyo. Ikaw ang gihimugso nga kulang sa Adolfo! Dari ba? Ha? Di pasahero ba nga bas? Oh, ore ba? Di pasahero bas kikitulis. Kaya na location? Sa Barangay Barunggan. Barangay Barunggan. Raymond! Pagdali! Ato tayo mo, David! Move! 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 Yes, sir! Maguna ko! Sunodin mo! Boy, susto na ka! Hapit na 4 minutos! Ano ba maghatag mo by boards? Dali mo! Binigay magkwarta ka lahat! Dali! Kaya na na, boards! Tingnan nagpa-update na sa mga polis! Dali na! Iniboy, kita ka, ha? Tanawa. Huwag yung isupak. Nahadlok ang tanang mga pasahero sa bus. Hoy! Nausa ka? Mihilat pa ka? Luoy kay sila, mga pasahero. Tonto! Ayaw pagluoy-luoy. Kitang mga tulisan. Huwag tayo kaluoy. Hoy! Tito! Bulge! Dali na mo! Napupos ang oras! Musibat na ta! Pagdali mo! Huwag bukang ni mga tawhana. Huwag itong masasabot. Naglangan-langan hinoon. Uy! Sakinan! Sakinan nga! Kusukin ang dagan paingo din, Litse! Pulis! Wala! Pagdali mo! Pagdali mo dito! Napagbasin ito, Risa. Dapat ko sila. Ato ko dito lapit, ha? Liputon ko sila. Boards! Dali na! Muyag ka sa ta! Pagdali mo! Dali na! Nagpaabot na si Mundo! Dali na mo! Boards! Di ko si Boards! Tuloy mo pa sila mo! Ay! Hapit yung pingura! Delikado rin! Mundo! Mundo! Litse! Naikaw si Bulge! Kung saan ka pulisan niya? Kung saan din nabita? Pagdali na mo! Ha? Gali!
Ato na siya. Nagpupo-hupo. Huwag sa magkamatay na to. Sige, Idiboy. Rapido! Bus sila na yun, dali! Idiboy, tungan ta, ha? Tira! May po sila kung gikas ko liyo. Doon ay mga lookout ang mga tulisan. Sabi ka po sila mga tulisan. Naas na si babaw gumahin. Naas na diyang pipitap. Ops! Hapa! Hapa, Idiboy! Let's naibaw siya nga niya kita magpisto yung lapita. Kitang yang gilumbo. Animal! Hindi ko ni pulisa na. Kung dili ta makahupo, maigo kita. Litsi, kinalas dito. Kung wapas lang magalangan, dili kong tata maabtan ni mga pulis. Aw, pulis na di ay. Usara man ka pulis. Isog ng buwang-buwang na. Tura! Mika mang siya. Nakitang buko-buko. Tira, Idiboy! Huwag niya po na tumaigo ang tuntong dako. Abdig siyang midayb. Midayb ang animal. Ha? Sige ha, Idiboy. Ikaw mo magigburusilay ng mga pulis. Kaya ko doon sa dito. Ayaw kadlok. Usara na ka pulis. Pusila lang din siya pirme. Aron dili siya magkagukod na mo. Importante ang mga alahas o mga kwartang atualan dito. Tingalig maabot ang ubang mga pulis. O mabawi na hinaw ng ato na tulis. Ha? Nakadumdum ka na sa itong hidaot, ha? Ha? Nakadumdum ka na. Adto na tayo mag-abot dito. Ayaw ka, hadlok. Sige lang. Ha? Sige, hilang gisag pusil. O paningkamot lang ang dili. Kiyod ka maigo, ha? Nakapati ka. Sige. Adto na ko sa dito. Pagpusila sa nas babaw. Dili ko magaliyok. Ako rin sa. Huwag ako magkasiguro kung pila sila kabuk. Nga nasa babaw. Malasarte, pagdali mo. Gika-enkwentro na ako. Gika-enkwentro na ako karon ang mga tulisan. Daghan sila. Nagkinahala kong backup. Pagdali mo, Malasarte. Nagapalayo na sila. Bilampos pagtuloy sa bus. Ha? Dugi kayo mo nangabot. Ako lang usa. Huwag ako kinahin mo. Men! Sir Seria! Pasalawa mi Adolfo. Alanganin ang pag-abot. Nilibay mo kita lang duha mo, ani. Kita lang duha mo lihok. Kinandaghan taro masiguro. Pero wala ito masiguro, Malasarte. Nawahi mo. Bilampos ang mga tulisan. Kita! Oh, Adolfo! Milampos ta! Daghantag na tulis! Mag-aalala sa kwarta! Sabaran siya! Hindi ko si pagpusin na itong usa ka buong pulis kami responde! Layo ranas tinae! Sabagan na sinigo! Dili ka mamatay, Boards! Maunay lamas sa atong trabaho. Tuloy pahinga na to! Una, ma-hospital. Ikaduha, mentiryo. Ug ang ikatulo, madato ta. Mamilyonaryo ta. Maunay labing nindot. Ang mamilyonaryo ta. Parihas ini karon. Niya! Nagpasad sa lamisang dagang kwarta og mga alahas nga atong tinulisan. Sige. Kwartahan na ta! Sige, ato yung bahiron mo do. Arom, magbuwag-buwag na ita. Ya, agay nga bahir, ha? Mundo. Oh! Natural. Lahi ko. Bisag ako'y leader. Pero bahinon tanigtarong. Kwarta o mga alahas. Angay ang bahin. Oy. Nabiya mo. Leche! Leche! Idiboy! Yung anak ni mo do. Animal ka.
Nga nawa magkamusangbit. Gikuyawan na ni mong tuntuha ka. Ha? May kinabot ka din na inside out, ha? Mayo, lipay sa ko kamay do. Pabilo ko na patay ka sa mga pulis tuntuha ka. Senyor kong ibiyaan. Natural! Biyaan ka! Nagsabot ang matandaan nga, anhita mag-abot ni inside out. Mao kinipirmi na itong buhaton. Humanta manulis, mag-iyahay tag-ikyas. Ug anhita mag-abot og balik dinhi sa atong hideout. Ha? Di ba nila? Pero, kung pananglit, dunay madakpan og dili na makabalik dinhi. Way piaitay. Oh. Ang mupiait, pat yun! Mao ka na'y sabot, Idiboy. Timan iya! Oh, sige na. Pahimutang na. Magbahi na kita sa atong tinulisan. Raymond? Ngano sa dahito po? Kakyas mi. Milampos na sab ang mga tulisan. Pulpul ni ko mga kauban. Kung miabot pa dayon sila, posible unta nga masanta pa namo ang mga tulisan. Way mo biktima. Ug posible pa nga may makatug-an bahin sa nawa atang anak. Unsa? Di pasahero nga bus ang gitulis, Adelsa. Gitulis ang tanang pasahero. Gisaka sa mga tulisan ang bus. Sama silang gibuhat sa ilang gibuhat na ito kaniadto. Nitong adlaw nga nawa nga itong anak. Ang mga tulisan nga nagtulis sa di pasaherong bus karon. Posible nga konektado sa mga tulisan nga nagdagit sa itong anak. Kung nakadakop pa may bisag usa lang nila, may puruhan unta nga makasulti sila kung unsa na tabo karon ni Raf-Raf. Raymond! Oh, kwarta? Kadaghan ni mo kwarta. Idiboy. Taguin ang uban ma. Imo na na. Nagpalit po kong tambal para nimo. Ha? Diin ka ini kwarta ha, Idiboy. Nalugdo naman ka ini. Basta imo na na ma. Gamita na. Dili ko. Dili ko mo dawat ini. Kung dili ka musulti, kung diin ini mo. Diin ka magkuha ini kwarta ha. Suldihi ko. Ako mo nang hinipos ma. Ako nagkita sa panghugas na kong mga uto. Unsa? Nang hugas ka lang og mga auto o mikita kag ingon ini. Dili ko matuo ini, boy. Oh. Na makakadako. No. Na makakabanako, anak, ha? Basta, dawata na ma. Mangwart ka kung bisig unsa. Ikay hipos. Pinangga ti ka. Di boy, anak! Ayaw ko naglakaw kay magsulti una ta. Tug-ani ko tinuod og diin kay ni kwarta, ha? Dawat ay! Di sa kung sa ihatay itong anak. Dawat! Mundo. Maayo lang mangwarta si Idiboy. Bilib na ko niya. Bilib ko. Angay na nga ilhon ko siya nga tinuod nga anak. Kay liwat siya nako. Panggaon ko na si Idiboy, Minda. Sugod karon. Ilhon ko na siya nga tinuod kong anak. Ituon ako nga. Di ko niya tinuod nga anak. Di ko anak ni Papa Mundo. Kay kung ako pa siyang amahan. Di ko niya himong tulisan. Bata ako. Pero kuyog ako nila. Nakapabuton ko karmas. Nagulis na ko. Kasa ako. Kaya wa ko yamahan. Wa ko yamahan. Nakapabuto na ko ani armasa. Mura ko nabubog sa kakusog sa buto. Pero paminaw na ko.
nakapitay na ko. Bisa ko ako makaigos pagpusin ako, pero paminaw na ako. Mura na ko nakaigong tao. Hindi ka mahan, Papa Mundo. Hindi ka, Papa. Si Mama Mindara ang akong inahan. Diyos ko. Nia, biduolas sa kunin mo. Pasiluang ni mga hikayo na sa gunso ng akong paghasuli mo. Wako'y laing kadulan. Ikaw lang akong kasumbungan nagkadugay. Nagkatikuhan ko. Nagkataas ang katuigan nga. Naglabay. Pero nagkadako na hinuon ang akong kamingaw sa luwa kong anak. Dili ko ni kasulpi sa kong asawa. Matagal daw akong gitisok sa una-una. Yadil sa nga among dawaton ang nahitabo. Nga imong pagbuotaan nga mabuwag na mo sila, Fra. Tungkol kayo na kay plano. Kanunay kong gitambagan ang akong asawa. Natawaton og kalintan ang nahitabo. Pero ang tinuod, ako mismo dili makalimot sa among anak. Matag kami. Pagkahikitan ko ang dagway ni Rafraf. Matag operasyon nga among pagabuhaton. Wa ko'y laing tumong puhuon ang tanang kriminal. Yun silang tanan anong mabayaran nila ang pagbuha sa pinangga kong anak. O matapagi ko, Diyos ko. Kapagi ko. Ano na ako nagmadawat ang nahitabo. Kapagi ko, ano pagkabaton pa kong talikon, pagtuman sa akong katungdatan isip pulis. Ug dili ko sanapan sa kasuko. Ug ako na hinuon ang mangunay pagsupak sa gipanugtaan kong balaod. Grabe naman hinuon ako kubo. Sige naman unta kong tumar sa tambal nga. Gipalit ni Ediboy. Hunya ko na lang tiwasan ng akong kilaban. Ay murag kapoy na kinakong lawas na. Ako na lang ning waswasan ng akong nakusupuso. Ma? Ma? Hindi boy. Hindi man ka. Karoon pa man ka mauli. Laban ka? Ging nanti ka nga di na ka manlabak. Luya kay ka. Maumani akong pangita, anak. Dili mahimong mubi ako sa pagpanlabada. Tagaan man di ka kwarta. Nung di na ka manlabak. Undang na ma. Biyahe na. Hindi ka na angay maghago, ma. Ayaw ko pungi. Ako ni gusto. Hindi ko masugot. Patuon ako. Hindi boy. Gisingkahan ko ni mo. Ayaw na ng patrabawas, mama. Hindi boy. Suko ka? Dautan ta. Sumang singagan ko ni mo. Kriminal ta. Di na mahimong patrabahoon si mama kay may kwarta na ta. Mga tulisan ta. Hindi boy. Tulisan ka, di ba? Gusto ko. Gihimo ko ni mo tulisan. Busa, ay gawas mama. Tagi sa mong tinulisan. Hilmay! Madungkantas mga tao. Hilom litse! Oh. Sikrito na nato, Idiboy. Dili mahimo nga mahibaw ang atong mga silingan. Nga mauna itong trabaho kasabot. Dugay na silang nahibaw.
Unsa? Ilado ka. Sikat ka ng tulisan. Maungoy makigamigo na ko. Maumulikay sila na ko. Kay anak kong tulisan. Tulisan ko na akong papa. Kay wa sila mahibaw nga. Dili ko ni mo anak. Nagtuo sila nga tinuod ti kang amahan. Bisa kang tinuod. Di ko ni mo anak. Ay anak ti ka, oy. Namakakang ko ni mo. Ha? Anak ti ka, Idiboy. Gibiniuangan na ti kang ingol, uy, nga dili ti ka anak. Pero anak ti ka, uy, anak ti ka. Karon nga misunod ka sa kong mga lakang. Wala! Hingpit na giti kang anak dong. Di ka amahan. Oh, Idiboy. Oh, parehas na ta. Tulisan, nasad ko parehas ni mo. Misunod ko si mong mga lakang. Kay bituo ko ka. Hindi ko ni mo tinuod nga anak. Si Mama Minda, siya ra akong inaan. Pero ikaw, di ti ka amaan. Oh. Basta, di na ko masugot nga matrabaho pa sa Mama Minda. Di mo siyang asawa. Busa, hatagi siya sa imong tinulisan. Hinaya lang yung tiyog mo'y taong. Tunto, hinaya. Dili may mo nga ibandilyo ni mo ang atong trabaho. Hilong taon dong, Idiboy. Kung di mo buhi sa Papa Mundo ni mo, ma, ako yung buhi ni mo. Oh, basta sugod ka ron. Di ko gusto makita ang di ka manlaba. Di ko gusto nga matrabaho pa ka. Ang tanan akong kita, ako ihatag ni mo. Ukon sang kita, ha? Nagduda na ko ni mo, Idiboy. Ah. Wa ko mutuos imong giingon nga nang limpyo kag auto. Mao nakakwarta kag dako. Pila ra ko'y kitaan ng manlimpyo kag auto. Ayaw na pangutana kung diin ko kwarta, ma. Basta, ayaw na trabaho. Ako din makitagan ni mo kwarta. Di ko gusto masakit ka. Kaya pinangtati ka. Ikaw din nagpangka na ko, ma. Idiboy. Si Papa Mundo. May nakuha pero ikaw uwi lain. Ikaw mo yung nagbuhi na ko. Kung wapa ka, patay na ko. Natural nga panggaon ti ka, Idiboy. Amo kang anak. Imo kong anak, ma. Pero di ko anak ni Papa Mundo. Oh. Ito ko siyang giingon nga di ko niya anak. Pero ikaw, ma, inaanti ka. Inaanti ka. Naibaw ko nga imo kong anak. Oh, Idiboy, ako kang anak. Ako kang anak. Ako kang anak. Maong di ko masugot nga masakit ka ba? Di ko. Kay inaanti ka. Ikaw rin ang panggan ako. Idiboy. Magdato ta ba? Ako'y maning kamot aron madato ta. Idiboy. Wala ba din na sila si Mami o Daddy? Naibaw ko. Mga ipagsaba. Pusilon tika. Hala! Nakay Armas! Pusilon tika kung magsaba ka. Unsaon man ko ni mo. Nga nisa ka man ka din eh. Naalang ko'y kuhaon. Ayaw pagsing kita. Hala! Ayaw nag-aplayang among kabinet, oy! Naarabay nagagbutang diha. Kasapan siya ka ni Daddy Lou. Kawatan ka, no? Kawatan ka! Kahing mabli ng pultana. Kahing sirado kayo. Oy! Oy, ayaw na kapi, oy! Kwarto pa yan na ni Mami o Daddy. Kasuktan ka ka! Kawatan ka ka! Isumbong na ka sa mga polis! Ipadakop na ka! Kumadlok! Sumbong bisang kinsap! Ay! Alay! Bakit mo silang padahin sa kwarto ni Mami o Daddy? Naguka na! Tinuod na ng imong armas! Mabuto di ay na! Hala! Oy! Misuodyo ka sa kwarto nila ni Daddy! Mangawat gid ka! Kawatan gid ay ka! Kayo na malang butang din eh! Daghan di kong makuha din eh! Mga las! Kaya dagang mga las! Tabang! Malong yun eh! Malong eh! Tabang! Tabang pagdali mo! Gikawatan me! Daddy! Daddy!
Mami, pauli na mo! Gisa ka na kawatan! Hilulog! Hilo! Saman, singgit pa ka? Singgit pa ka kay Bisiloti ka? Singgit pa ka? Matod sa balita, usa ka batanong lalaki ang misaka sa panimay sa mga Monte Calvo. Nagdaki di og wa pa mahibaw nga kalibre sa armas ug gikuha ang kwarta og mga alahas ug samaran ang anak nga babae sa magtiayon. Nga niadtong higayuna nag-inusarang nahabilin sa ilang panimay. Hala, ay! Pastila ni panahon na. Mga bata pa gani, nanulis na. Armasan pag yun. Ay, ginoo ko intan. Ay, pagkabati agad aning balita ah. Ay, nga naman yun intang ipasagdan manas ginikanan. Ay, bata pagod tulong kaayo. Unya, nanulis na. Ay, Nang taling, naunsa ka ng taling? ay, ma'am, ang balita, ma'am. Batanon pa kuno kaayo. Misa ka sabay, nanulis. Nadapa kunog armas. Isong kuno kaindang pabutos gidani ang armas. Ay, ug dagay kunog nadanga kwarta ug mga alahas. Mao ba? Ay, isong kuno kaing batanong tulisan, ma'am. Ay, wa pa gid kuno magtatap sa naong. Matod sa biktima, biingon pa kuno nga pasumbongon siya sa mga pulis kay wa kuno si mahadlok. Husto ka ng paling. Lahi nag-iron ang panahon. Husto ang mga bata manulis na. Maong ikaw ng paling pagbantay yun ha. Labi ikaw ng usa ang mahabilin dito sa bahay. Panirado yun sa mga pultahan at bintana. Ah! Way, manoles din sa inyo, ma'am. Ay, pulis ko si Raymond o dili ultimo lang. Ilado siya ubantugan nga pulis. Ay, sangan palang daan. Mahadlok ng mga tulisan. Mukurog sila kung makadungog sa ngani. P.O.3 Raymond Adolfo! Tanawa, Raymond. Maklaro li ang gulang naman sa tulisan, no? Nakuha sa CCTV. Batanon pa tulisan, no? Tanawa. Oh. Tanawa. Nagbitpit siyang armas. Huwag yung gipusil ang sinadura sa multahan. Isumin pa, Malasarte. Gusto ko maklaro og mayo ang naong sa tulisan. Isumin pa. Oh, okay. Oh, na. Oh. Bata pa kay siya. Oh, huwag iso bata. Huwag kauban, huwag magtabon siyang naong. Sa orang ilon kini bata. Nagtuo ko silingan na din sa mga biktima, Raymond. Ako'y magunit ang kasuha. Gusto kong ako'y mangunit pagdakop ng batanong tulisan. Nga no, usay mo ito mo. Aron masumpo siya samtang sayo pa. Kaya sigurado ko, kung dili maputol ang batanon niyang sungay, mahimo siyang usa ka bangis o bantugang kriminal. Busa karon pa lang, kinahanglan mahipusa siya. Buang ka! Sayop na yung gibuhat ni mo! Dili husto ang magibuhat na magsulo kag panulis! Ay, tabo na. Nakapanulis na ko. Magagad ka laro! Ako ang leader sa grupo. Ug ikaw ha, ikaw? Gawas nga bago ka pa. Bata ka pa kayo! Busa mag-agad unta ka na ko! Gusto ko madato. Unsa? Gusto ko madato si Mama Minda. Samtang buhip ko. Oh. Naibaw ko, hindi ako magdugay kay tulisan ko. Hasta ka pa. Kitang tanang mga tulisan. Dali rata mga matay. Uy, simba ko. Simba ko taon. Kung mamatay ka, ikaw lang. Ako, gusto pa kong mabuhi og dugay. Ug ayaw kong tungluha, Litse. Di ko ganahan mo pundo pa. Ikaw man kay leader. Pangitag pirmi paagi. Oh. Pangitag dapit nga atong tulison. Ayaw, tira. Uy, kusunada ka na da. Pero mao lagi. Bisag unsa pa'y kurso ni mo, pero mag-agad ka na ko. Ayaw pagsulo-sulo. Dili ko musugot nga manulis kalag imo. Kinahanglan ka uban ta pirmi. Aron magbahin ta pirmi, Litse. Oh. Oh. Usap niya, ha? Usap niya! Di ba, makatilaw ka na ko. Oh. Dawatan ng iyong bahin. Ikaw man kay leader na mo. Dawatan na. Ako nang tinulisan. Oh, ha? Kanindot gede ini.
Sa sunod ha, pananghid sa na ako dong. Basta magsulo-sulo ka ba? Ay okay ra ko eh. Basta mananghid lang ka na ko, ay okay ra. Ay! Kwarta? Hatagan na sa kundi mo kwarta? Tiguma na, ma. Basta makakwarta ko, ihatag na ko ni matanan. Iti boy. Anak, dali ra, dali. Doon ra gud nako. Ma? Ako ning dawaton. Oo, ako ning hipuson og tarong kay imo ning hinaguan. Pero una ko mo dawat ini. Sultihi ko. Diin gikan kining mga kwarta nga imong gihatag nako. Sultihi ko, anak. Ma? Sultihi ko, anak. Unsay imong gibuhat? Nakasaan ako, ma. Oh. Nakasaan ako. Pero ay kabala ka, ma. Ako raning bayran. Di ni magdugay. Maningil ang Ginoo na ko ini, ma. Iti po. Anak. Kinintilan sa bang maura niyang dapit na pwede na kong suoyan. Kinirang dapita mo dawat ako. Kinirang dapita. Maragway hasol akong utok. O kinipangpag. Mauray akong kasumpungan. Nakasa ako. Nakapanulis na ko. Mauni akong trabaho. Tulisan. Upamong ko'y laing kapaingnan. Misang di ko ganahanan eh. Di ko ganahan nga maingon ko ini, pero wako'y mahimo. Wako'y mahimo. Po sa ko'y laing mahimo, kay wako mag-eskwela. Maong, nagtulisan na lang ko, pang-pang. May kahayag man, nakaiwag sa tugma mo. May ang nagbabag sa imong atubangan o luyo. Bunga sa kabangis, bunga sa pagluis, gano bang di Pati yun. Di yun mao. Lahi kayo ni. Mas nindot kitong tarak-tarak na nihimong naldo. Mas nindot kito. Bisag yun sana ko gimo. Di ko kumong nihimong tarak-tarak na. Bangagi ko. Ako'y kamuhaan. Bisag unsa. Bati ni. Ni Papamundo ang taktar, nagihimong naldo. Di ko mahimog ingon naldo. Di nagyutod kayo. Awan na si Baynaldo. Yaw! Oh. Ito ba? Oh. Oh, yun. Ay, mga tao niya! Gawas mo! Nandago mo! Handlok mo! Panyitan tanon mo! Oh. Siya ron. Kailan ko niya? Siya ron. Kining dapita, amo, ni! Kami hawak din, ni! Sige, hadlog naman ako. Sibat mong tanang niya din, ni! Kanya naman ko. Balikbayan mo ko ining pang-pang! Naldo!
Kinsang Idiboy ba? Huwag ko kailan mo. Layas din eh, kaya ako ining dapita. Ayaw gud pag binuang gud. Huwag mo binuang, kaya di ko kumisyante. Singani mo? Tinuod, wa ka kailan ako. Kinsa lagi ka? Taga din ka? Kisa ginikanan ni mo dong? Wa di ka kailan ako. Sige na lang. Eddie Boy! My friend Eddie Boy! Aldo? Kumisyante bila ko eh. Di may tabong, di ko kailan mo. Di ko malimot si mong naong dong. Dagang ka na sa carbon. Aldo, nabalik lagi ka. Ingot lula ni mo, tuwa na ka syudad. May uban kang papa ni mo. Nabalik lagi ka din Di ko makantos ka dito magkita, Eddie Boy. Mamatay ko kung mawa ka na ako. Lips to lips ta, Aldo. Lips to lips ta. Eddie Boy. Mauna, gida ko na syudad niya. Magsigim ko hilak dito. Kaya di mo ko ganahan sa syudad. Taga-bukid ko kog dugo. Di man ko maskwila ko na dugo dito. Mong gipapauli ko nila. Sabi na ko, di na ta magkita. Di maimoy, barkada ko ta. Mag-away pang manok sa kurungan, pero kita di kita magsabong, Idiboy. Barkadang tunay ko ta. Ipay kay ko nakita ta, Naldo. Nga, musta man ka din eh. Okay rin yung pangpang? Ha? Okay, uli-uli sa inyo dong. Nagawat ka na mo dong? Dili ko pirmi din eh. Laayan man ko. Aywa man mo. Ba? Yan saan may laro ni mo. Kumusta lagi ka? Niya ko ipakita ni mo. Ha? Siya man, ambi pakita din. Unsay pakita naman ako. Oh, tanawan ni. Tabang! Pistula! Tabang! Naldo! Naldo! Nakuyapan si Naldo. Nakuyapan nga, nakakita sa kong pistula. Naldo! Naldo! Batanon pa, tulisan na? Oh, bata pa kayo. Sa kung tanaw, mga 12 o 13 anyos pa lang siya. Ug ako nang gituyo pag-upload sa akong cellphone aron matimanan kong itsura. May pagka-mistiso kinibata, ano? May sa kitsura. Pero ano kun lang? Kay bata pa gani dauta na? Wailay mabasol, ginikanan na rin ni bata. Raymond. Wa nila agaka og tarong ang ilang anak. Mao nga nakahimo kinig binautan. Mao nga gusto ko nga mailhan ang ginikanan aning batanong tulisan. Ha? Nga no? Ang sa ibahaton mo? Dakpon ko kini bata. Ug kun mahimo, apilon ko pagdakop ang iyang ginikanan. Raymond. Kursunada kay kini bata. Tanawa, siyang kabatanon kursunada na. Yano kayo nga nagbitbit siyang armas ug bipusil sa siradura sa pultahan. Ug wa gani gyud magtabon siyang naong. Bilaman ko ang kwarta nga nakawat ana. Mukabat og kapin sa 20,000. Lakip na sa mga lahas. Oh, dako di ay? Unya siya nag-usa? Kursunada lagi. Siya rin yung usa ang nangawat. Mao nga gusto kong mailhan ang iyang ginikanan. Kaya nagtuo ko, naglabaw pang tulisan ang amahan ini. Ha? O kanang klasiya sa mga kriminal, ang kontra ko kayo. Kanang mga pulis, kay mo na nagkaingon nga nawad ang taganak. Raymond. Salamat. Unsa to? Kabaho! Salamat. Kabaho! Naulian ka, Naldo. Okay. Unsa to? Imong gipasimot na ko. Kabaho to. Wa na mo ko ilang nakitaan. Ipasimot lang di ka. Itis kwaknit. Ha? Kuyawan man kunin mo gani na. Kay dugay man kay kang naulian. Gikan na kuyapan ka. Mautong gipasimot ikaning itis kwaknit, oh. Ako sang gibutangan ang tungod sa imong ilong. May lang gani kay naulian ka. Nya! Kaluod ni mo, Idiboy! Kaugawan day ni mo! Manong nakuyawan ka, nakuyapan ka sa diyang nakakita ka sa kong pistula. Ay ko pangutan na apit eh! Ako'y mangutanan ni mo. Nganong doon na ka pistula, ha? Ay ko kuan na, ha? Ay ko tubagag pangupaw, ha? Nganong doon na ka pistula? Imong gihimog dautan si Idiboy, dili ba?
imong gihimong dautan ang akong anak. Dautan ba, oy? Dautan din ang Manoles! Kinahanglan magkat-on siya sa kong trabaho. Aron kung moabot ang higayon, nga dili na ko makahimo, siya na sa'yo mabuhi na ko. Hayop ka gyud mundo. Wa ka gikaluoy sa atong anak. Oh! Nakususuri ka! Wala no ikaluoy! Gitudluan ako aron magkakwarta! Nya! Wala no ikaluoy! Ikaw ba tuntob yan ni Moy? Dili mo mahimong pasundon sa imong lakag si Eddie Boy. Kung wa kay pagmahal niya, ako! Ako pinanggan ako si Eddie Boy. Ug bisag nagkalisod ko na kamot kong mahatagan sa bayong ugma! Nya! Asa mo sa'yo magitag may ugma, ha? Kung masay kwarta, ha? Tuman! Yata nga kung kagwarta ng Eddie Boy. Makahatag isa nimo kung wa pa na ko siya dadas pagpanulis. Wa ko magkinahanglan ng kwarta nga gikan sa dinautan. Dili ko malipay nga magkupot o daghang kwarta unya maimpirno ang kagsa akong anak. Ah! Bogo! Bogo! Ikaw ba bugo gini mo eh? Nga nang mahisgot magkalag, ha? Nga nang maghisgot kag kalag? Nga dako pa mang buhi na si Eddie Boy? Mundo! Iya man ka kong amahan! Ato man ka siyang anak! Pwes, musunod siya sa akong lakang. Tulisan ko! Ha, kabati ka? Tulisan ko. Angay lang nga manulisan siya. Aron hingpit na ko siyang ilhon nga akong anak. Magmahay ka. Silutan ka ra sa Ginoo inigibuhat nimo. Siya! Bata pa kay si Eddie Boy, pero imo nang giguba ang iyang kinabuhi. O gabaan ka ra mundo. Muabot ra ang higayon nga paninglan kas mga sahagay mong nahimo kang Eddie Boy. Ug sa tanang mga taong gipakasad-an nimo. Sadaan ka? O, Naldo. Dako kong sa... Maong di na ko ibuwag akong armas. Ningkamot ko. Kay dalir kong namatay. Huh? Mamatay ka? O, dalir ko mamatay. Nakasaan naman ko. Aw, mintras buhi pa ko. Maningkamot kong maayo. Aron ikabatay na ko, Naldo. Dato na si Mama Minda. Eddie Boy! Pinangga kay na ako sa Mamaminda, Benaldo. Pinangga man ko niya. Siya rin ang pangga na ko. Ha? Di man ko ganahan mo gamit ining pistola, Benaldo. Pero, ako naman ko sa pirmi. Ibiyaan naman ko ni mo. Maong, nagdaan na lang ko ini. Para, murdo na ko ikauban. Pistola imong kauban? Mag-istorya-istorya di mo ining pistola ni mo. Oh. Ha? Ansa man nadaot na kadong? Dili. Magkatabang manin ako. Makakwarta ko, ani. Ha? Makakwarta ka ng pistola? Ansaon man? Basta. Mauni akong gamiton. Pero mo daghagmayaw kong kwartang ihatag na kong Mama Minda. Gusto kong madato si Mama. Ilibog ko ni mo, piti. Sige kingon madato ka. Mudagas pistola para madato ka. Unsa na pistola ni mo? Alkansiya? Unsa? Basta lang. Pinangga ta mo, Naldo. Ha? Pinangga sa tikadong. Kamuri ganahan ako. Si Mama Minda, ikaw, o si An-An unta. Pero, ano mo ko makakita ang An-An? Ha? Kumusta na ka si An-An? Nga naman, ganahan kang makakitang An-An? Ha? Ganahan ka mamagkita mo sa An-An! Huno, sata. Ayaw nagditso. Kana. Kanang baya. Muna ilang An-An. Ha? Mao nang ila? O, lagi mo na. Nakita ka ng tiguwa nga. Nastugkaran. Nagtikungkong. Si Lolo Bidong bitana. Oh, tuod. Si Lolo Bidong to na. Oo. Magsisiyag bantay ni An-An, andi makalaag. Inig eskwela, ihatod niya sa eskwelahan. Unya, kuhaon siya niya inigpauli. Mahundi na gin makalaag si An-An. Basta way klase, naragisa sa ilang. Mau ba? Lagi, naitanawas Lolo Bidong, oh. Ang ngayon, kinitikungkong sa ilang tugkaran. Ang tuhod na abot siyang suwang. Murigog, inununan. Oh, hala,
Kusog sa imong katawan, Aldo, eh. Bilingi lang sa lulubidong. Ako nga nakatawa ko kusog. Sige na lakaw na. Sa kanas-anan. Ako na ibahala ng lulubidong. Asam ko, Agi? Sa luyo, Agi. Kanang kwartos to. Manang kwartong anan. Sige na. Sige. Kanang kwarto ni anan ba? Naipintanas likod. Ato ka, Agi. Ika na bahala kung saan pagsuhod kay... Hindi naman to. Naman, mas Idiboy. Uy, batasan. Wa pa kita mamagsulti. Piti! Piti! Ay, sana nabukuho ko riyan. Wala, nakita niyo ko da. Inday tanawa, tuhod sa kabayo, taas dako, dunay kalo-kalo. Ay, gilabay kong lulubidong siyang sapatos. Nya! Kabahog tiil, di ko nga! Hala, naitaw nga may katkat sa bintana. Kawatan! Kisa kami kawatan. Hala, kinsa man ka? Ako ni Anan, si Idiboy. Idiboy! Idiboy! Anan! Idiboy! Idiboy! Kimingaw ko ni mo. Parehas ta! Kimingaw na sad ko ni mo, Idiboy! Anan. Agi ka sa amo. Bikat-kat lagi ka sa bintana. Oh, hinaman ni mong lulos tong karan. Mabikat-kat na lang ko sa bintana. Nalipay kay kung nagkita ta, Idiboy. O gani, bisag biyahan ko ni mo. Sige ko, huna-huna ni mo. Dili naman ko pala ago ni Lolo God. Di naman siya musugot na makig-amigo ko ni mo. Sige lang. Ako lang mo anhin ni mo, ha? Aron magkita ta. Sa iyo naman kayong katkaton bintana sa inyong kwarto. O sa imong kwarto ba? Sige di, kihapon kag adto sa pangpang. Abi na kog di ka na mo adto. Pero may gihapon ko dito. Huwag mo kailaing kasuruyan. Dito ramat. Ang ako rabang tarak-tarak. Giguba ni Papa Mundo. Ha? Giguba dahil ni Papa Mundo ni mo? Pero nga naman. Suko siya na ako. Iya kong ibunalan. Nya, giguba pag yun akong tarak-tarak. Unya, unsaon naman to ni mo? Di na to maayo. Kay di naman ta ka mauwi mo adto. Unya, wa naman si Naldo. Naman si Naldo. Ha? Niagto man si Naldo sa pangpang. Nagkita mi. Siya magaling nagtudlo na ako din sa inyo. Nibalik sa di ay siya sa pangpang? Niya sa di ay si Naldo? Matod pa nila. Lami ko ng bingka. Matod sad na ako. Dipindi sa bingka. Dunay bingkang dako. Dunay bingkang gamay. Pero ang pinakalami nga bingka. Unsa bingka ha? Kanang bingka. Unsa lagi bingka ha? Kanang bingka. Nga perting baho Way lami. Ha? Bebe. Ako. Oh, nasa di ka kantalo? Oo. Na, mas nindot kay sa imong kanta, nanahan, ha? Aman. Kung si Naldo na mangihi, ako. Maluya o pahipi-hipi, kay hadlok nga mahibawaan, ngawa pa di siya ituli. Kuyayo! Bastos! Bastos ka, Lulubidong! Way lami! Bastos! Naman to. Sa itong murag dunay, may dunay nangambag. Wara to, Lulubidong. Wara to. Nauna to ni mo. Yapan ako ilang kanta, ha? Dito sa layong bungtod, may balay nga nagalutod. Ang ilang mga bungbong, hinimo sa mga budbud. Ang ilang biranda, hinimo sa mga bingka. Ang ilang tapangko, hinimo sa puto. Ayan! Asa ka, ayan! Ala, sakpa na. Delikado na ni. Ayan! Isa na mo kuyog! Asa ka pa yung balik na yun! Wow! Ikaw na lumapit si Kam. Gilipat ako ng buwang agam. Wako makabantay sa ako nga po. Ikaw ang... Naldo! Wala naman dinig ka na. Wala din Naldo. Banyagag ng bata. Gilipat ko na. Gilipat ko. Alan! Balik na! Apo ko! Huwag! Alan!
Ginoo ko. Wa ko'y laing masambit. Ikaw ra cute. Maluoy ka ayaw pasagdi si Eddie Boy. Kibuhat ako ang tanan. Naningkabot ko aron magiyahan ko siya. Ug masubay sa tarungadan. Pero pakyas ko, Ginoo. Pusa ikaw nalay mahibawong mo pasaylo niya kung unsa ba karon pa lang nakita na kong dili ko kapugka na umaabot. Maluoy ka, Ginoo. Bantay si Eddie Boy. Puta na akong anak. Dili siya dautan. Usa maluoy ka, Ginoo. Ilikay siya sa kadaot. Ani lang ta dinis langob, mao ni atong punduhanan. Mayo dinhi kay di ta makita nila. Unya, kuyaw man din ni sa langob. Ni amang ko ni bitin niya pitoy o nga nagpuyo dinhi. Bahala na lang. Kuya man sa dito sa gawas. Kay kun mag-uwan, babaha man, kusog kayong tubig, gikan din sa ibabaw sa pangpang. Mga ano din yatang duha? Unya, ang bitin. Kung unya ta sa bitin ba, kanang matog ta. Ako rin ang aguhong bitin, oy. Ha? Amigohon? Di pa na maamigo ang bitin niya pitoy o. Mukhaon man yun nagtaw. Aw, kundi siya makigamigo na ko. Ako siya pusilon. Pusilon? Naadi kay Armas? Oo. Naraok. Oh. Dala. Armas tuod? Nesat ko'y daghang mga balaan-an. Eddie Boy, nga na nagdamang ka, ana. Diin man kag Armas, Eddie Boy. Ako manindad unpirmi, di man na ako ibuwag. Nga nung doon na lagi ka, ana. Basta ako ni, doon na naman ko'y trabaho. Maong, ako ning gamiton, aron makakwarta ko. Ha? Manguha ko daghang kwarta, sa di pa ko mamatay, anan. Unsa? Nga no di ay, mamatay di ay ka? Oo, dalir kong mamatay. Nahibaw man ko. Di ako mamatay na ko. Ibutawan ko ninyo dihas tiilan sa pangpang, ha? Ipatungod niya ng agianas tubig. Aron, maanod ko inigbaha. Eddie Boy, kalain good ni mo. Ayaw ka matay, oy. Matay magyukuan-an kay nakasa naman ko. Ha? Unsa mahimong sa? Madaghan ang akong sa. Kay daghan pa man kong buhaton. Maguha lagi kong daghang kwarta sa di pa ko mamatay. Eddie Boy, huwag ko makasabot ni mo. Sige lang, anaan. Makasabot raon niya ka. Unya, kanang imong Armas, mubuto na. Oo, mubuto. Mamatay magani kung naimaigo ani. Kamao di kang mugamit, ana, Eddie Boy. Kamao kang mupabuto. Oo. Ituduan ko ni Papa Mundok. Unsaon di paggamit, ana? Pwede na kong himoy ng traktak. Nagagumbalas mga piti. Kung di pa lang barkada, asap kong may magpalik ini. Mura na pag naisuhol. May pag naibayad. Kapoy kag trabaho. Iguman, inong ka. Salamat. Makaon na salamat. Piti. Patapagumpa ni Kusab. Di naging kumuayo ini. Ipuspos na isuni na yung mundo. Awan niya. La, usa to. Dali buto. Ipusil ko. Tarikan! Buto yun! Patay! Pidi boy! Anaan, tago mo! Gubat na! Gubat na! Huwag yun na ko. Maigo ang kahoy nga imong gipapusil na ko, Eddie Boy. Sagdi lang. Basta nakapabuto na ka. Inaana mo sad ko. Di ko makaigo sa akong pusilon. Kuyawan man ko. Bugat man. Unya,
Murag mo untol siya inigbuto, no? Mga sugyo kaan. Hugto ni mabagunit sa duhan mo kamot kay aron di mo mabuhian. Bukat mong yun siya kay wapa mong kamanad. Nangabuan na mo! Naldo! Bay, Naldo! Kami nagpabuto, ha? Ha? Kami nagpabuto? Gipusil ko ninyo, piti! Awa, Benaldo, dito sa pikas, gito mo niya ng pistula. Unsay pikas? Di na ginahadyong. Ha? Pagbuto sa almas, na imihadyong. Murag misod sa kundunggan ang bala. Unsay misod sa imong dunggan ang bala, Naldo? Murag doon na lagi misod. Murag milapo sa pikas sa kundunggan ang bala, piti! Ikaw man nagpabuto atwanan, ha? Gituduan man ko ni Eddie Boy kung unsaan pagpabuto. Yatira? Pagduog nilang mo! Benaldo! Ako gani! Wa magay ko ni mo tudloy. Nga si Anan, imong gitudluan. Sa ito pa, pinalabi ni mo sa Anan kay nako. Mo sige na, pagduog nilang mo! Sabat di Naldo, oy. Bastos man kay ka, oy. Nga ng bastos man ko. Kamoy magduog si Eddie Boy, niya ako di bastos. Niubos ko. Nga nung gitudluan magang Eddie Boy, babae ko ka. Ako tatay tudluan kay laki man ko. Nagipaayo nung kwentong yan tak-tak, piti. Lagot ko da. Gopo ko to balik tak-tak, di. Manghagit ko maya. Ayaw, bay. Tudluan ti ka, Benaldo. Ha? Oo, bay. Tudluan ti ka. Kung saan paggamit sa armas, aron pulos na takamao. Sige, tudlo na yun. Aron, mas mahip ko mo gamit ni Anan. Mas mahip pa mo gamit kaming duha kay Nemo. Tudlo, idahin ko, Eddie Boy. Ayaw dugaya, piti. Ayaw nagisigig pamalikas, Naldo, oy. Maara man gihapon ka, oy. Wa man ka mausap. Ay, di lagi balikas ng piti. Muna nga sa mga gigmay mananap na nagpuyo sa patay nga kahoy. Piti ang anas amo. Di na balikas, piti. Tanawa. Tanawa, oh. Balikas kit lagi. Sabay, saba. Tudluin ako papabutos armas, Eddie Boy. Gina. Uy, makabungog ba ang iyang buto, Naldo? Kusog ka ayo. Murag mo siyok imong dunggan. Sampungin imong dunggan inigpabuto ni mo. Unsa ano pagsampo si kundungan nga magunit man ko sa pistola? Unsa am na ako? Piti da. Kanya. Benaldo, mahadlok mong galit ka sa pistula. Kaya pan magalit ka ganun na pagkakitan mo ini. Talawan mong kagod. Ayaw ko pag-awawi, Eddie Boy. Unayon ti karon. Nasaan ano? Lablab na nako? Ha? Lablab ko ni mo, Naldo? Oo. Unsa? Mabitang gipagkuha ti kang Eddie Boy kay lablab man ti ka. Gina, tuduin ako, Eddie Boy. Di lagi ko mahadlok, Eddie Boy. Tuduin ako. Adelsa, palipayi ko. Oh? Nga naman sa rito po ni mo? Nga naman malipayan ka? Na-promote na ko, Adelsa. Ha? Oh, gisultihan ko sa among labaw nga gihikay na kuno sa kamkrame ang akong promotion. Mutaas na nga akong ranggo. Ug mahimo na kong espioto. Oo ba? Nakit-an yun sa kadagkuhan ng akong kasinsiro, Adelsa. Ug dili ko niusikan. Mas makaliho ko karon nga mitaas na ang akong ranggo. Nga naman sa plano ni mo? Hawanan na nga itong nasod gikas sa mga kriminal. Sa tanang malapaso sa balaod. Mao ka na akong misyon. Mga pahalipay, Raymond. Salamat, Marco. Alang ni mo nga akong pagpaningkamot. Ikaw na lang ang akong pahinungdan sa tanan. Pero mas mag-amping ka. Ilado ka ng daan sa imong ranggo. Ug karon mas samot kang mailado karon nga na-promote ka na. Mag-amping ka sa mga kriminal, Raymond. Silang mag-amping, Adelsa. Kay wa ko'y laing tumong. Sukad pagid ka neto. Nasumpuon ang tanang mga dautan. Hipuson ang tanang mga kriminal. Hi! Hi! Naldo, nga naman ka. Naginuktok lagi ka. Nag-uulo ko. Ha? Nga naman? Wag ko kapabuto sa armas. Bisag unsaan ako, mahadlok yung ko. Isog ng tagay ko, pero mahadlok mo yung ko. Anong mahadlok mo ko? Di man ka isog, Naldo. Hambugiro laman ka. Ay ko inaana, piti ha. Hay, mas Eddie Boy. Iyang gilimpyuhan ng iyang armas. Kay tayao naman ko, no. Naldo, igutom man ko. Ha? Gigutom ka? Nga ano ako may gidol ni mo? Gigutom ka? Diyan kanon ko ni mo? Di, oy. Mangutana ra ko ni mo. Asa man tagpagkaon.
Wa man tay pagkaon din ni silangob. Manana! Sige tingin di tayo mamaulis ato. Nga ni tapuyo ini langob. Pero nalimot ang ta. Nga, wala tayo makaon. Limot ang mga on dahil ta. Saan na to iniron? Giguslaan naman ka. Nga umay pagkaon din ni langob. Saman, mga on tagbato. Ha? Mga on tagbato. Muli lang guro ko sa amo, oy. Magkuha kong kanon. Kung muli ka, ulisan ko. Palalab ko tika. Ha? Kuyog ta. Diyan na to si Dipoy. Ingon siya ni tapundo din eh. Nga wari tayo kaon. Way ayo. Unsa ron? Ala, si Eddie Boy. Nga naman si Eddie? Nga naman siya? Nagkatumba-tumba man na. Doon ay gikaaway si Eddie Boy na doon. Doon na siya'y kontra. Ha? Kisa man yung kontra. Atong doon na do. Kali. Hindi ka makapagong ako. Wala, nagbalikutsan ko ni Magmayo. Hindi na ako buya ng imong mo. Eddie Boy, yun dyan na, Eddie Boy. Palayo mo! Ingat, tinalik ka mo yung mapakan! Palayo mo! Ayaw doon ako! Palayo mo! Nado! Nado, kipog na si Eddie Boy sa bitin! Nyak! Kada ko ng bitin na! Oo, natingali na ang bitin niya, Pitoy. Oh! Kanoon na niya si Eddie Boy! Tabagin si Nado! Tabagin si Eddie Boy! Tuan na! Gibalik ko sa nagbayad si Eddie Boy sa bitin na to! Tabagin siya na to! Diyan naman ako pagtabang. Mahadlok man siya akong bitin. Sige lang kang kahadlok ta! Tabagin na to si Eddie Boy! Nagaling magkaon siya sa bitin niya, Pitoy. Oh! Ano? Natumba na si Eddie Boy na to! Tabagin na siya! Ginoo! Ikaw yung tabang ni Eddie Boy kay kamahanan man ka. Tabangin sa Ginoo! Napaka na nga. Anak ka kang bitin. Niyasa ko nga bago. Umuog hindi kang bitina ka. Dukduk ko na ko yung mga ni bato. Maniyo. Hindi ka makapatay na ako. Ikay mo patay yung bitina ka. Bitin! Ipatasin mo mga kamot! Kung di ka gusto, pusilon ka! Naldo! Ayaw bay! Ayaw na gagamit ang pistola bay! Ayaw! Ipati ka katulo, Bitina! Kung di ka mampo, pusilon ka! Naldo, ayaw po sila ang bitin! Maigo og apil si Eddie Boy! Bahalang maigot si Eddie Boy basta mapatay na kong bitin! Ipataas yung mga kamot, bitin! Wag maguday kamot ang bitin! Aw, tiil na lang! Ipataas yung tiil, bitin! Wag na tiil! Bitin ko na! Ama, matingali ka! Ngayon siya ipataas, anak! Bitte! Bip, pusino ko nagditso, be! Pusino ko nagditso! Maigo lagi nag-apil si Eddie Boy kung imo po silon ang bitin! Ikaw rin po silon ako ron! Hala, tanawa! Anan, nagkabarog og balik si Eddie Boy! Huwag ang bitin, tanawa! Hayaan na! Hala, tanawa, gipati-patiran ni Eddie Boy ang naghayaan nga bitin! Hala, huwa maot sa si Eddie Boy! Nalupig niya ang bitin niya, Pitoy Onaldo! Hala, Eddie Boy! Napaakan ka sa bitin! Duha ka buo kang sabat sa imong abaga! Hala! Hawa man ko sakiti, ani. Nagpingit man lagi ka! Basta hawa ko sakiti. Masagdi lang ko. Hala! Balanti ka! Mangita kong ikatambal ni mo! Ako nang gitambalan og dahon sa kanting-kanting ang pinaakan sa bitin, Eddie Boy. Pero, wagid mo agas ang dugo. Kuyaw na ba kuno na, kundi ba kaagas ang dugo? Kadili na matangtang ang lasa bitin. Hila ko kabalaki. Wala lagi sakit. Pasagdi lang na. Dili lagi. Ako paagason ang dugo, aron mo tangtang ang lasa bitin. Oh, ako lang ning supsupon, be. Supsupon ni mo? Oo, ako supsupon ang pinaakan sa bitin sa imong abaga. Agwantaha lang ang sakit, ha? Bagkakon ka naan! Bagkakon ka! Naldo! Huwag ko magtuog niyon kaya hindi ka bagkakon. Misali ko mituog ni mo pero bagkakon ka ay! Naldo! Ayaw itiyo na ang pistola! Ayaw, bay! Ang pistola, bay! Anong pusilon mo sanaan? Unsa may pusila na? Wala naman na bala. Pikte? Wala bala? Ano nga naman? Naurot! Sige tagpabuto! Nga naman ni mo sudlig bala! Ngano nasuko man kanako, Naldo?
Unsa man day sa nako nimo? Magkakon ka! Ingon ka! Ang bitin na gikabog na ni Ediboy, bitin niya pitoy o. Pero yun sa nakong tanaw, usar iyang o. Gisuling-suling na kong mayo ang namatay nga bitin, pero usar o, gilit pito. Mao magud na isulti ni Lolo God. Napito ko na ang o sa bitin niya nagpuyo ining langop. Usar lagi ang o, na makaktos lolo nimo. Oh, may bagnusan og lagong ang upawan to da. Uy, ayaw bugal-bugali akong lolo, oy. Gabaan gani ka na. Pilipan na kung Ediboy napatay niyang dako kay bitinda. May laki gini si Ediboy da. Lupig. Mas may pagkagamay na ako. Nga sige lang tatambal ini Ediboy. Di ka mangitag kaon. Ganyan na rin kong gigutong pite. Ikaw lay pangitag kapalitan o pagkaon sa Baynaldo. Di kwarta o. Ang dagdagan ni. Kwarta? Ediboy, kadaghan ko ni mong kwarta. Ano daghan ka kwarta? Diin ka magdagang kwarta dong. Ako nang inipusan dong. Nga ganyan mo no? Ikaw nga publi daghang ka kwarta. Nga ako nga dato ko, wakay kwarta. Imposible yan na. Ano sa sekreto ni mo, Ediboy? Ha? Tudloy ko. Ano magkakwarta sad ko? Tudloy ko dong. Kana Ediboy. Unang bahay ni inseksyon mo. Kurtahan ka ni insika pero daw lang kay na. Di pa utang niya. Magyaw-yaw pag maayaw. Mao na nindot ka tulison. Kanang mga dato ang iladog batasan. Anya, ang sama na to ini. Ikaw rin may doon na armas. Kami, mami armas. Kamoy dahas kong armas. Kutsilyo rin ako. Ha? Ediboy. Ay, kadlok, anan. Ay, kadlok. Ni ako. Sabat diha. Labaw pa na ba kang talawa na? Basta, anira mo silong. Ako rin mo sa kasbay. Kimanin ninyo ha. Kung masakpan galita, dagan yun mo. Biyahe ko ninyo. Di ka na mo biyaan, oy. Huwaton ka na mo. Ayaw na ko nyo huwat ha. Biyahe ko. At tulad na mag-abot sa tiilan sa pangpanga ba to? Ediboy. Ano mo sa istorya? Ano magkakwarta na ta? Di ang binibitura, bi. Ako dahil eh. Sige na. Saka na sa bahay, Ediboy. Ikaw ang bat niya. Ikaw di yung gigalit siya. Ikaw bata ka pa. Ikaw saka ako bay. At ikaw duwa dili ako man siya. Ako magduwa. Mga uwat ko. Ako ibutok ka. Di ka mamatay na. Pero kung dili ka muhatag og kwarta, mamatay ka kadugabot ka kusab. Ambi mo kwarta. Dali. Bata. Ambi mo kwarta. Ayaw pagsingkit. Ayaw. Ambi mo kwarta! Ambi na yun! Naldo, wa pa gyud si Ediboy. Dugay kayo siyang nanaog. Kulbaan ko da. Murag sa kulbaan ko da. Ingon siya balik. Labing dugay, 5 minutos. Naog na siya. Pulapas na. Wa pa gyud siya. Ato siyang apaso, Naldo. Ha? Musa ka tagapil. Ayoy, matagag pa lang ko. Di ko kamamukat-katanan. Ato laging apason si Ediboy. Kundi ka, ako lang. Mukat-kat ko sabay. Apak ko na apak. Bising di tangan jet. Nasakpan si Ediboy. Ano? Kaluwi sabay atong buhato, Naldo. Ningon pa si Ediboy nga kung masakpan ta, managan ta, balik ta sa ilang pangpang. Unya si Ediboy. Ningon lagi siyang biyaan na to siya. Usa tanah mamiyan na ta, dali na. Dali na. Biya din ta. Dali na mo. Nado, nara si Ediboy, oh! Ediboy, dali na yun! Oh, agad ka na mo biyahe kay balakam ko ni mo, dong. Ay, mang kwarta, dong! Dali na mo, dali! Ang kwarta lagi, dong, ha? Ang kwarta, dong! Unya na kwarta, Naldo! Tuwa na si Ediboy! Dali na! Mga palipay, SPO to Raymond Adolfo. Salamat, Malasarte. Ayaw na kay ko nimo. SPO to ka na. Huwag ako, SPO1 pa. Naibuang bitaw ko. Anong dilita parehas promotion? Angay lang.
mas daghan kag success kay nako. Maong angel lang nga mas labaw ka nako. Espio to Raymond Adolfo, sir. Nalipay ko para nimo, pare. Salamat, Balsarte. Ikaw gihapon ang gusto kong kapares, ha? Hangtod sa hangtod. Bisag kung sa pay akong ranggo. Oo, dako na kong garbong mahimo kong badibadi sa usa ka sikat kayong espio to Raymond Adolfo. Raymond, Adelsa. mga palipay, ispiuto ka na. Adelsa. Mas makalihog ako karon. Kaya ako na'y mangu sa mga tao sa tanan namong misyon. Kwarta! Kwarta! Dagan na ta, kwarta. Unya, dagan pagkitag pagkaon. Dato na tanan. Naldo, tagan ang nadanga kwarta ni Eddie Boy. Iyatang giyatagan. Nga, kita tigaan. Kuyugutan niya. Grupo guta. Grupo tas mga batanong kawatan. Ha? Kawatan? Oh, kawatan ta. Mabito, nanidagag kwarta. Mga pagkaon, kinawat pa ni na to. Mga kawatan ta. Ang atong pangu, mao si Eddie Boy. Nakapangawat na sad ko. O, nakapasakit pa yun ko itong insik. Nakita ginagaw. May agas ang lugo siyang tiyan sa diyang ako si kinungkap. Dako nakikusap. Gawas ang kawatan ko. Kriminal pa yun. Ako malipay sa kong ibuhat. Naglagot ko ini. Pero, nakabuhat ko. Huwag ko malipay pa! Ang kinabuhi mo karong daw gamit sa lawod. Gibanlas bis Hingpit nang nahimong sagbot sa katalingban si Eddie Boy. Ug iyan ang kauban sa pagbuhat ug sa sila si An-An ug Naldo. Kinsa man ang makagiya kanila, balik sa tarong nga daan. Mga higala, at ang iyang laing pang mga sumpay ning atong sugilanon. Luyo sa Kabangis. Gisuwat ni Ray Boris sa direksyon ni Jennifer Dato Minyosa. Spinner Argel Mancao. Recording editor Lloyd Gabiana. Soundman Ricky Garing. Kining tanan dalit kanato sa RMN Drama. Ug mo to ka listeners ang part 2 sa Luyo sa Kabangis. Unya magbasa ko sa inyong comment, no? Unya shout out din, nakalimot mo nung pinsa itong nandining ad na ko, no? Sa Facebook na ko, no? Nakalimot mo ko sa kalimot ko sa ngalan da. Shout out, no? Kalimot mo ko sa ngalan. Salamat sa pag-add, no? Mga listeners na tanong na ni ad pre, no? Salamat, no? Ang shout out ni Ludi Mejiyas din, no? Kung ano, nag-PM din po ito, no? Pero wala na ako ma-reply, eh. Muna to, kung gisulti, no? Nga, di ko mo, kung ano, makipren lang, pero di ko mangayo ninyo, no? Muna akong sabot yun, di ko mangayo og mga unsa diha ninyo, mga load, unsa diha. Wala lang, no? Itong ganahan na makipren, no? Yan na ba? Kay lain na pong sabot is mga basyo. Nga, sumangil ang tagaglod. Dita na, no? Ako lang, makipren, no? Ato nang i-accept, no? Yan. Pero, wala na mangayo ka ng pang-load, ha? Muna kung klaruho, no? Salamat diay sa mga mayog intensyon, no? Nga gusto manghatag. Balibaran lang muna ho, no? Kay para iwas sa basher ba? Unya, lipay ko kay nazi mga tao dahil nga manggiloyon.
matinabangon. Pero ako lang gyud mong kanang balibaran sa sa inyong mga gusto mahatag kay para lang gyud kuan ta ba malikay tas mga bashers nga mga sa tawag ni magpataka lang og kanang istorya yun na nya kuan sad magbasa sa next yung comment na kasi para magkatugon ako o wa ako sa una ta tulgo na gyud si kuan si Miss Rain Castro pasensya na kasi mo mauwa gyud ko una tugon balik ko na ko salamat sa mga maayong intensyon nga kuan katong mga nag-PM nako nga gustong muhatag og tabang ako nang gipasalamatan no pero di lang ako siya dawaton ang ako lang malipay nako nga dili mo mag-skip og ads no mura na ako malipay nako ana no nga di mo mag-skip og ads kasi kana lang di mo mag-skip ads mga kalisteners lipay na kay ko ana para kuan magguway magsakit ang dughan ba kay basig na po'y maingon lagi nga maangya lang ang tagaglod kasi kini na lang yung mga ads mga kalisteners nga parang sagbugbo lang ads di nyo skip ng mga bugbo nga ads pa kana lang akong hangyo mga kalisteners pinaskuhan ninyo na ako nga mga bugbo nga ads di nyo skip bugbo lang ay lang natag-as kay para di pud makuan yung pagpaminaw hindi matandog ba sa mga ads nga tag-as kana lang bugbo mga listeners salamat kayo una akong pinaskuhan ninyo no nga bugbo nga ads nya kini akong intalit niyo nga mga drama mao sa ako ang pinaskuhan ninyo nga mag-upload gyapon ta karong Pasko no? Mag-upload gyapon ta ng mga drama ha lalaban tayo sa mga drama upload gyapon sa karong Pasko karong antong katapusan sa December hangtod sunod tuig ang itugot sa Ginoo upload tag mga dugang pang drama magbasa ko sa comment mga kalisteners no si Miss Rin Castor makalingaw kayo nagkatawa kung nag-inusara ha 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 thanks idol sa inyo upload nga jokirok yun ning duha Jack and Puy listening po idol there sa Kuwait salamat Miss Rin Castor no diha sa Kuwait salamat sa imong pagpaminaw unya si Ma'am Grace Blanca Flor daghang salamat sir nice ang story sir pero first episode pa lang gani sir na kay bashers sa comment section pero kung maminaw lang mo makasabot ra jud mo malagi man di malikayan ning naadyo ka ng comment og mga di maayo ba pero makasabot naman gyud og paano gyud ka ganahan ka mo sabot makasabot ka para ni Ma'am Grace Blanca Flor sabtan naman gyud ma'am no isan pag natay mga kulang episode kay bright kita mga listeners ko tag drama gets na nato ng dagan sa drama ba nya si Miss Chires makalingaw dramaha tiaw ba na time out sa kaon ang gubot pa sa lukot salamat dyan na po dugang drama na paminawon salamat kay Miss Chires no? Lingaw dyan lang dyan Jack and Poy nato ng sumpayan puhunog ma-edit na nako si Jean Ruiz nindot nga drama action tas si Aw maayo wala gipatay ang bata salamat kay idol God bless okay na nindot ang dramahan salamat kay Jean Ruiz no naminaw sa sluyo sa Kambangis no nya si Erlon Estrera hello sir hangyo ko survey pwede i-upload nimo ang dramang balagtigi ganahan kay may atong dramaha ba great na ko sir ako asawa si Rosemary ug ako anak si Joshua Estrera si Erlon ni taga Jinsan salamat Erlon Estrera no sa Jinsan shout out sa imuhang asawa no nga si Rosemary ug sa imong anak nga si Joshua Estrera
Salamat sa inyong pagpaminaw no diha sa Jinsan. Nya pasensya kay sa imuhang request no nga balagtigi. Kay wala kita ning dramahan maka-record ba. Intro ra siguro tinaan ako. Wala gyud ko'y kumpleto ani nga episode no. Diha to sa akong amigo nga uploader sa una pero nadaot na yung files yung mga record sayang lagi kaya wa pa madaot yung record ingon to siya ang taiyan tang ihatag na ho kaya nadaot man yung mga file na virusan man iyang USB ba to sayang lagi napasensya gano wala kita ning balagtigi no nya si Badiday wow naa na pud bag-o wala good ko kapaminaw ani Lods kay niya naman ko sa Saudi sa 2019 mga with Badiday no salamat kayo so paminaw no ya karon maka-upload dito sa mga drama nga wala ninyo na paminaw no kaya atong panikamutan nga masubay na ko ning mga drama sa mga niaging tuig para makapaminaw tong mga wala kapaminaw sa una makalagot lagi kaayo si Jiri lami kayo laparuhon balig 1 ka milyon para makamata para makita niya ang sakripisyo ni Dino Hayes mo gyud no salamat kay Badiday no sa kanunay pagsunod og paminaw Cinemalos Beans na sa idol bag-o drama na pod. Mo gid. Naparto na kita, no? Sa luyo sa kabangis na. Nice move idol. Salamat ni Malos Beans, no? Si Marlon Suko makalingon ning dramahan bo sige ko ngisi, no? Salamat. Lingaw gid si Marlon Suko. Sa Jack Inpoy no mag ako katawa ko mag-edit ani. Samo tas part 2 siguro. O paano ko ma-edit pero nakapaminaw na ko. Laktaw-laktaw lang kayo. O pa man ako din magani og edit. So makatawa ko. Umuot ko. Umuot ko ning Jack Inpoy. Si Badiday Jukira man din di ay anak nga drama. Na-upload. Nag-upload man si Digilix anang Perla sa Bukid mo. Nagsabot namin ni Digilix remix man no. Kaya nautanam siya na ko, mo-upload ako sa puli sa Limbo. Ingon ko nga, dili na ko mo-upload na Lods kay advance na kayo si Kuan, si Nagdrama Bisaya, taas nag-agi. Di na lang ko mo-upload ng o gaon na siya dahil sa ato ditong Kuan, panugon o sa panugon dito. Ingon ko, di ko mo-upload ng panugon. Diya ang pulis sa Limbo Lods, kung di na lang ko ma-upload na kay nagpa-trailer naman si Kuan, si Radio Drama Bisaya. Bisod og magparehay lagi, nato nga kung di na lang ko, nibalibad ko. Pero yun siya nga ako lang ma-upload Lods. Ano to, okay kayo, si Digilix Remix ang ni-upload sa pala sa Bukid, no? Si Radio Drama Bisaya, no? Kami ni amigo ani likay-likay lang mi sa kapariha para safety sa datong pag-upload para magpadayon atong lingaw no kay lisod man og makuan gyud matabla mi tanan ba ana nga di mga magkadamay-damay para sa una ba damay-damay gyud magkuan gyud respeto ay gyud ana kami si Digilix Remix si amigo anjir mi magchat-chat rami para di mi magkapareha ay katubod si Kuan akong amigo sa una si Gios mag-chat raman pud mi ana niya pero karon wala na siya nag-upload og drama kay busy man siya ni eskwela man siya gud napon siya career kanang mag-compose sa mga music ba no nakalugar si Gios og upload og drama kamera magchat-chat rami og sa imong mga drama upload. Salamat kay Badiday din no. Nya si MG si Roma, salamat kay Idol listening from Riyadh, Saudi since 2018 pud ko gapamati sa imong upload. Salamat kay MG si Roma no. Nya si Marionis, salamat ay sana Idol ma-upload nimo uli ang part 4 ganda ng storya. Na-upload na to no part 4 sa Lone Ranger no. Nawahil ko basa no. Si Lingil Habman, wow thanks sa bag-o drama sir. Sa payan Lingil Habman no.
Si Annalyn Samson halamurag nindot ug kataw-anan ni Idol basas. Halamurag nindot ug kataw-anan ni Idol. Salamat kayo sa pag-upload og mga drama nga kalingawan Idol. God bless you always nimo. Salamat kay Annalyn Samson. No? Ug si Jobin Sumipo Jr. wa bag-o ni sa akong pangdungog Lods kay wa jud ko kapaminaw ni sa RMN drama. Salamat kay Lods and God bless always. Salamat po nimo Jobin Sumipo Jr. Nya si Araki Vlog, no? Nindot nga drama Lods, hahaha, katawanan nga drama. Salamat kayo Araki Vlog no sa pagsunod ug paminaw sa mga drama no. Nya, pasensyain na po ninyo kung dagweron kay duka-duka na po. Sa onig nani maganing kinabuhi og kwan kanang magsigig edit ba sigig subay sa mga live streaming kana una nga labad sa ulo pero malingaw man sad ta no laban lang kita ani no. Unya si Jun Al Villacastin no? Salamat boss na nasad bag-o makawala jud sa kalaay maminaw og drama. God bless you always. Salamat kay Jun Al Villacastin no? Sa pagsunod sa itong mga drama ang i-upload. Si Rocky Vlog, hahaha, nalingaw ko sa drama. Salamat kay Rocky Vlog. Si Rijan Latiban, salamat Idol Ribores. Imong gisubli ang imong sinuwat niya itong napaka sa DYEB, EBS-CBN. Salamat sa nag-upload. Salamat po Rijan Latiban no, sa pagpaminaw. No? Si Sapantas Vlog, thanks Idol sa lahing drama. No? Lahing drama na sa balingaw na sa ani sa akong wife, Brincel the Responder. No? Salamat kayo sa Pantas Vlog. Si Jubin Sumipo Jr. Salamat Gudol kay nali. Wag yapon ko kapaminaw aning dramahan ni Lods. More power and God bless you Lord. Salamat kayo Jubin Sumipo Jr. Si Ib Pancho bag-o na pod bus dyan. Pas imong upload. Salamat kayo no. Bag-o na po boss dyan, pas kayo mo upload comedy siguro ni. Basta makaya lang, upload kita. Lalagay tayo nga maluya na muna. Kuan, malilitaw upload no. Nya si Jubin Sumipo Jr. Lods palihog kog atang aning drama nga sinuwat ni Francis Paris nga naguluhan og sa tanang bakak ikaw ang tinuod. Apit na siguro ni ma-air sa DYHP. Ug kung naa kay natago sa drama ni Sir Permin Gomez nga naguluhan og Quran ug Biblia, unta ma-upload po nimo Lods. Salamat tanan Lods, God bless always. Salamat kayo Jubin Sumipo Jr. Unya anda ay no kanang kining imong gingon nga sa tanang bakak ikaw ang tinuod. Upload na ni kuan. Ang drama Bisaya. Na-upload siya na ni kuan ni Digilix Remix. Kanang sa tanang bakak ikaw ang tinuod no. Sinulat ni Francis Paris. Na-upload na no. Di na lang ko mo upload no kay para dili magkaparihaw. Di mi mo daghan og para maurang drama no pariha. Subaya lang na no kang radio drama Bisaya no. Ug kanang kang Digilix Remix. Pero kini imong gingon nga kang Sir Permin Gomez nga Quran ug Biblia naani sa kuan sa kang mga dramang Binisaya no. Pero gilahi ang title. Kanang si Mary ug Yusuf no. Muna siya title no sa kang mga dramang Binisaya no. Pero maura na ang Quran ug Biblia na siya. Gilahi ang title kay lahi mga istasyon ang ni revise no. Ani himog lang version ba pero maura ang Subilanon no. Subaya lang no Jubin Sumipo Jr. no ang si Mary ug Yusuf mao ni siya kuan. Muna Quran ug Biblia na sinulat ni Permin. Nya si DJ Queen, good day boss dyan. Nindot sabi siya, ay salamat sa pag-upload.
Anyway, shout out sa tanang mga listeners ning imong drama, no. Ug ilabi na jud sa akong Iski family, special mention Habibi 24, Chan, Mus, Migs ug Papa Ping ang pinakakusgan sa sulod ka pamilya A4 ug sa akong officers ug members. Salamat boss sa pa-shout out last time, no. Napaminaw mi sa mga drama boss Amping ug God bless. Salamat kayo DJ Queen, no. Ug sa imong kapamilya A4, no, nagapaminaw sad, no? Salamat kayo. Balik ko na ko, no, Habibi 24, si Chan, si Boss Migs, ug Papa Ping, no. Sulod sa pamilya A4, no. Salamat ninyo, no, DJ Queen. Si Robert Akyatan, idol, nice kaayo mohang drama. Pangita atong drama nga Valentine o Bulantoy. Wala kita na, no. Sinsya kayo, no, Robert Akyatan. Si Cindy Bautista, katawanan kayo, idol. Salamat tayo. Mawid, Jack in Puy. Si Jonathan Santinyaman, episode 2, idol. Sinsya, no, kay wagid. Tawa patah, ka-edit. Okay ni din, mauna din eh. Episode 2 naman din sa Luyo sa Kabangis, no. Kami minag Jack in Puy ni. Yung comment daram ni sa Luyo sa Kabangis, no. Episode 2 na. Si Kitty Garcia, kainis ka Jerry, wala kang utang na loob. Okay. Annalyn Santarin, nindot po ni nga drama, dol. Magsubaybay jud ko sa mga drama nga imong i-upload, dol. Salamat jud, dol. God bless you always. Salamat jud, Annalyn Santarin, no, sa pagsubaybay sa mga drama. Ang Isaysi Morales po, salamat sa kanyang pagpaminaw, no. Si Amelita Sangkap, wala kang kwentang kapatid Jerry, dapat ikaw na lang ang namatay. Grabe ang sakripisyo ng kapatid mo. Wala kang utang na loob, no? Weird. Si Arman Lonisa, idol, sunod na kopya Bintong Asiras, Francis Iliagos Paris. Sinsya yun, no? Wala kita ng Bintong Asiras, no? Unya si Ronaldo Galo. By Django, asa na ba ang part 4 salamat. Na-upload na ito, no, ang part 4 sa Lone Ranger, no. By Django, hindi tawag na kung by Django ni ko, ano, Ronald. Salamat, no, Ronaldo Galo. Na-upload na ito ang part 4, no, sa Lone Ranger. Nalit lang dyan kung basa na imong comment, no. Si I.M. Smith, Unom Kahart, salamat I.M. Smith, no. Si Kevin Bordano Marbais Blind Channel. Sa DXDC ka kumuha ng drama. Wala yun. Wala ko sa DXDC nagbase, no? UHP ni sa Cebu. Ano man sila nga mura sige promote og DXDC. Ang DXDC mao ni siya ni kuha og drama sa DWHP, no? Sa RMN Cebu. Kaya ang mga drama, gikan man yun sa DWHP RMN Cebu, no? Pero sister station man sila, no? Pauban naman sila sa DWHP, sa RMN, no? Sa ako pra ba? Nga ang drama sa DWHP sa Cebu, ipasapasa na sa sister station, no? Mga uban, mauna silang aired, no? Kay kuan. Nagdepende man sa technician siguro. Kinsay kauna og kanang sa tawag kanay pa-aired sa drama. Pero ubot sabton, DWHP kay original ang mga drama. DWHP sa Cebu. Kay sila ang mga artista sa DWHP mga Cebu. Gipasa lang, no, sa DXDC, Arvin Davao, yun, sa ubang istasyon. Pero ang source ana DWHP sa Cebu. Mo ginilabing tinuod, no. DWHP sa Cebu ang source sa mga drama gyud, no. Sa RMN drama. Nya daghan ditag listeners nga mga blind, no. Kevin Bordano, Marbais Blind Channel, no. Daghan tag listeners nga mga blind, no. Salamat ninyo mga ka-listeners, no. Bisan pa man og anang wala mo sa kuan, wala mo makakita jud sa personal, pero naminaw mo sa mga drama, no. Salamat kayo, no.
Unya, kuan, daghan man dahil mo mga listeners no, mga blind, no? Apil to si kuan day, si Ronel Plasco, no? So, mga listeners na to, no? Mga blind sila, no? Salamat kaya ninyo, no? Dako po salamat ninyo kay daghan day mo nga naminaw, no? Unya, mo na nakabin burdana, no? Kanang sa DWHP sa Cebu ta nagbase sa atong mga drama ang gi-upload, no? Gawas lang tingali kung naay kapariha nga drama sa DSDC nga makulangan tag episode sa ato ang live streaming diri sa Cebu nga naay DSDC, pwede ra nako isumpay ang kasi na ilaha nga live streaming pero wala buti mahimo mo nang nadyo mga laktaw, no? Nadyo tayo laktaw sa mga drama, no? Salamat Kevin Bordano. Si Lodi Mejías ayaw hilakdol. Okay ra kayo nga wala ka naka-upload dayon. Ulat ra minimo. Bitaw idol dyan. Salamat kayo sa upload. God bless you always, dol. Wala mo tamo hilak. Ayaw hilak dol. Wala tamo hilak. Patugon lang, no? Mura po taga-hilak kaya nila. Pero salamat kayo ni Lodi Mejías, no? Og si Ma'am Isim, hello idol, minaw lang ko, ganahan ko aning dramahan. Nagulat lang man ko idol, when ka maka-upload sa imong mga drama. But anyway, as what I remind your health first ba yun. Once again, salamat yan. God bless as always. Salamat kayo Ma'am Isim. Sakto ginang imuha, no? Inalagi po nga. Maabuso na ako ang kuan. Ang tulog. Hindi na magtunong sa oras, no? Magluya yun. Una, salamat kay Ma'am Isim, no? Silingil Habman, hello sir, thank you, idol. Thanks, idol, salamat. Ningil Habman, no? Ako lang yung natiwasan, mga kalisanas, no? Basa niyo mga comment, kay taas na, para maurot, ne? Para lang, no? Ending na bitaw na sa drama, no? Para depende lang sa mga ganahan, maminaw, mabasa lang comment, no? Si Lodi Mejías, may gabiin mo idol, pa-shoutout ko sa mga Mejías o Ababa pamilya sa Cebu. Ang taga Bohol nagapaminaw po na sila, pero wala lang na sila nag-comment kay maulaw. Ako rin ga-comment dol kay baga man gamay ako na abi. Ayun kaulaw, no? Parehas bitaw ta ani mga kuan. Ay lang mo kaulaw comment, no? Pre man mo comment, no? Nya Annalyn Samson, hala idol, lain jud imong nawong. Pahuway idol sa kung dili kaya ayaw ipugos ang lawas idol. Kay lisod na kung lawas na ang maningil idol. God bless you always na mo idol. Salamat Annalyn Samson. Tinuod jud na. Lisod og lawas ni maningil. Unang mag-control lagi ko ani, no? Hindi ko di na ko maabuso akong lawas, labi na ning tulog nga makulang-kulang ba. Si Rika Iston, salamat kayo sa part 4 dol. Ayaw pa sagdi mong lawas, tulog po kung magsakit ka, wala na yung mag-upload sa among pinapaminaw na drama. Salamat kayo Rika Iston, no? Tulog na bitanig sakto. Bawi ra tulog ani. Si Gerald Maribaw, salamat kayo idol, nindot na nga drama. Salamat ni mo Gerald Maribaw, no? Og si Rocky Vlog, haha, kaluoy ni Kukoy, nabunog ni Cheryl og ang gipaktisan. Luoy yun. Nabunog kay gipaktisan parip, no? Paita. Kaluoy ni Kukoy, ani Kukoy, no? Si Annalyn Santarin, thank you sa sumpay nindot ang drama. Lingaw kayo ko samtang nagluto. Salamat Annalyn Santarin, no? Makalingaw gini drama. Sabi lang, nakaigi pangbuhat, no? May bawaan mo man, yung trabaho. Si Lionel Galia, salamat sa upload, dol. Salamat po Lionel Galia. Camila Binaraw, mula upload loads, thank you. Salamat Camila Binaraw. Sa makaya lang din. Makaya lang na ako, upload yun. Si Christine De Asne, salamat sa imuhang sakripisyon Sir Jan, ug maunay
hinungdan di gud ta mo skip sa ads. Salamat kayo no. Pristine di assist no. Sige na lang dako nang tabang mga kalisteners no. Sige na lang. Salamat yung dako niyo kalisteners. Si Ives Me, salamat sa pag-upload Lone Ranger Part 4. Salamat kayo Ives Me no. Jackie Rose, migo daghan kayo ming naminaw sa imong mga upload nga mga drama. Gani, kanunay ming naginam-hinam sa imong uploads. Ayaw na lang nagtagda ang mga aswang nga nag-comment kay maka-stress lang na sila. Nimo. Napaila lang sila sa ilang pagka-aswang. Agoy. Mga aswang da eh. Adili, ang iyang giingon nga, nga pa kung maminaw siya, aswang story, no? Kay kompleto pa, no? Pero dili ni sila mga aswang, ha? No? Kailangan sila maminaw no, sa mga aswang story. No? Gisugsog lang siguro po din ni Jackie Rose. No? Salamat Jackie Rose. No? Okay raman ako. No? Di sila, ato sila maminaw sa mga kwento nga mga kababalaghan, mga kwentong aswang. Yan na. Ilahan mo ng choice. Asa sila ganahan malingaw, maminaw. Ineto kay mapula man sa stress ng mga drama. No? Malingaw ta. Yan na, mga drama niya tuwa. Di ni mga aswang-aswang. Murag kadukadukon ta sa itong papaminaw na. Lisod na nga na, madaman-daman nung ta na. Nga siya animation, salamat sa upload idol. Wasa pa yung animation. Jen Ruiz, nice kayo ang Premier Idol. God bless. Salamat Jen Ruiz. Si Jun Albila Castin, salamat sa pag-upload boss. Wala na po ako kamingaw diri sa barko. More God bless to you, boss. Salamat kay Jun Albila Castino. Jadi kaduka lagi ko. Pero tiwasan lang Jun ako ni. Asa naman to? Si Lucky Vlog. Shout out OFW Duwad ni Riyadh Saudi watching. Salamat Lucky Vlog. No? Diyan sa Riyadh Saudi. Si Ma'am Grace Blanca Flor. Kakapuyan pero hindi uundang. Wala tayong mahihimo sa bashers. Sir. Sagdi na sila sir, ang importante ni aming OFW sir. Mura ni aming lingaw diri sa abroad sir. Salamat kayo sir. With heart. Salamat kayo Ma'am Grace Blanca Flor. No? Mabitaw. Bahala na ay mga uban bashers na gusto nila nga maundang tag-upload pero dili man kay sila rin ito ang ipinungdan sa itong mga drama. Tanan man yung mga ganahan maminaw. Labi na sa mga OFW nga mauragi ka uban. Kaya sa laing nasod no? Sa malingaw na gid ang nagtrabaho. Mura po kag nas Pilipinas, no? Wala na padayon ta. Padayon ta balo na bashers nga di ganahan sa maminaw. Bala na sila di maminaw. Importante nga daghan mo nga naminaw. No? Isod mag ang katong gamay nga di ganahan mo ko ang pansinon. Luoy kay itong mga daghan kayo nga nagsunod paminaw. No? Muna na para ni kadaghanan nga ganahan maminaw drama malingaw. No? Upload ti gyapon ta. Si Amelita Sangkap wala kang kwentang nabalik na no? Nag-comment siya sa ano? Naglaing dalan. Analisal Abrasado, salamat ito sa part 4, isa pa yan, no? Si Toktoy TV, good evening, Dol. Shout out ko diri sa Jasaan, Misamis Oriental. Sige ko paminaw sa drama, ang gina-upload nimo. Tungod ta, maka-upload kag drama, ang title Agilando. Nakadungog ko ana sa drama sa radio, pero wala lang ako natiwas. Taon na nga drama, nakalimot ko sa tunga tuig. Numdum ko ng drama, pero wag ito yung na-record ani, no? Kaya, nga panahon na wala kami radyo ana nga ako. May radyo pa time na pero sige kagumba. Ato nga wadyo record na hitabo no. Wadyo ko na record ang drama Agilando. Yawa po uso cellphone itong panahon na ano nga gito na kuha nga kopya. Kung naapa po tinaghan na. Kay mo gini kong hilig. Sa una, manikamot, gani ko nga makapalit ko Walkman para lang makarecord og drama. So, palpak lang ako mga pinalit na Walkman kay mga baratuhon lagi, dali maguba. Why, naitabong record. Muna nga na, ko'y uban na record siguro, pero intro ra.
Di man mula hutay ang kaset nga pang-record. Guba man dayon. Samot ang battery kay yan. Pobre pa kaya ang palit o battery kay una mamunit pa kong mga basura or di magpasuhol ko sa una magguna parang kapalit lang sa kong mga Walkman or kining battery. Okay. Ako kinahiligan sa kong drama mga ka-listeners. Napagay ko yung mga na-record ng mga intro ng tingali. Napasa akong tape, no? Kapakita ninyo. Napamdyo ko yung mga inganong tape, no? Ako yung mga tape nga gitaguan ako. Kasi tape, ako yung mga record drama nga walang makumpleto. Na ay mga introduction, na ay nag-usa lang ka episode. Na-record ako sa una. Pero kung mag-isgot ang drama nga kompleto nga series drama wala yun. Ayaw ko pasensya ka listeners. Pero kung gusto mo sample, pwede na ito na ipatingog. Pero lisod man po patingogo na to kay kuan man. So gani? Basag. Basag ang kuha. Pero pwede rin, example. Pag din mga ka-listeners, puhon siguro, maka-order ko kanang pang-convert aning cassette tape. Ako dyan ipa-play ninyo sample ang mga na-record ako sa una. Sample na ako ipa-play. Mutuo mo nga hilig di kong drama. Ang problema, ang pang-record lang yun. Kaya maguba tayo ng mga Walkman sa una. Pero ang akong mga hilig sa una, naapa. Ang mga kasitip, naapa. Ako lang orderan sa Shopee, tingali yung itong pang-convert ba. Convert kaning tape, bitaw, ibalhin sa USB o sa memory. Bugoy ako kada. Ano mga ka-listeners na, taas ng kong intro vlog o outro. Mga ka-listeners, thank you so much for watching. Amping mo kanunay mga ka-listeners. God bless us all. God advance. Merry Christmas.